Wait, wait. Ako ni pag-record lang na. Okay. Nindot ni So, kay makitaan sa behind the scenes ba? yay. Ako sa ni Ito, so, tanong. sige, go. Just introduction lang. So, yeah, this is another episode of Bisaya Podcast PH, and I'm Owen. So, ako ilang Kwan Ron as a host of this episode. So, Yes. Bisaya Podcast PH is actually a community-based podcast na mag-abot-abot na ng mga podcasters, especially mga Bisaya. So, I'm from Imoha Podcast, and now in attendance na si Mikhail from Huge Upside. And muna siya so later on maabot tong ubang mga kauban nato sa community sa Bisaya Podcast PH. So muna siya nakanindot aning podcast is because laing mga genre pero mag-abot-abot din in one podcast platform, one podcast channel. So he's really kanang makaingon kung it's really a privilege also to be in this community. So we have different kanang location actually. So naa si Mikhail from Dubai, and I'm from Cebu, and one from Bukidnon, one from America. So muna siya nakanindot ani nga podcast, no. So those people nga na naminaw ani nga podcast for Bisaya Podcast PH, welcome to this community-based podcast. And speaking of actually Mikhail nga kana ganing lain-lain ta. And I was thinking of this topic of indifference, no. So I think naagi mga Nidulot ito si Maday. naansa. Nidulot ito si Maday lahi ta. Oo, lahi kita. I mean, hantad karon wala pa ka na kagit over ato. wala man wala. Di ako lang is the thought na kana ganing kumaabot ta sa kana ganing lain-lain ng mga areas like katong naka-mention ka one time nagisihanay ta about nasa Dubai na lain-lain og kanang mga tao, 'di ba? So and then makakita ko na si Yossi Break kung may tag maka-appeal po to siya si Freedom Synth. Freedom Synth si Pat. Hopefully maka-appeal to siya, but ano ba lain tag mga genres, lain tag mga style, and it's really nice. Not really kanang ginaan sa background. Ka oy. Ako wala lagi. Sa mara ko mo gawin. Okay. I-appeal lang, i-post ang video appeal ni sa group ha. Oh yeah, sure. Oh, para naangkuan natin. Para makita ni nila. Kay so wala gi-change gid nako nga ako ang gi-change gid nako ang ako ang profile pic put sa Zoom sa Bisaya Podcast page. Para na siya kuan separate siya ba? Kay karaan na kay itong naum. Wala siya. So magulat ta sa ilaha when sorry mo katong ka. Magulat ta sa ilaha before ka mag-start sa ato ang may pang-discuss sa topic bitaw mo nindot gud kung daghan mo gud ta. No, na lag input and ganahan ko kay katong last time na si ma'am. No. What if after 1 hour pa? Wa paghapon. Kita na si istorya din. Mao. Mo siya. And kato si ma'am last time no nindot to siya ng input katong sa last episode ni Kuan. Si ma'am, imagi-send again ma'am. Wala ko yung direct contact niya. So mo tong gi-post na ako siya sa Kuan sa group. Siya. Pwede mo sir ka makatag sa mga tao. Saan ako pagtag? Ano si pangalan niya? Kay naang Kuan. Ma'am Rez zero to. Wait ha. Hi ma'am, apilan diri. Hi ma'am. Rez. Si Bianca mo apas daw so nindot. Apil siya. Ay ma'am Rech ay ma'am Rech. Nindot to. Nindot unta to apil ka makasulod ka ato. Kung nasa time na po do. And na siya gina-mention na ni Sud ganina. I don't know kinsa na siya si Mario ay kailan na ni Juan? Ano man siya? Wala man. Wala man siya. Tulo basing na pala. Dili ba daw yan ako uy kinsa na sa Kuan wala pa ni siya record ganahan ko mag istorya tayo niya. Si pangalan niya? Mario. Naman to gitag si wait ha. Naman to gitag si Juan. Mo lagi daw na ko yung kailan niya. Kailan niya ba? Vlogger nga mo appeal. Wait sa sinaram to dire. Ay sa message mo to niya gi-send no? Messenger? Oh, nag-open ko sa Messenger. Kinsan is Mario. Amo to yung giingon ba? Bay na ako'y amigo na vlogger dili podcaster.
O sige yung pangalan. Si muna to. Oo. Or naman sige Basig tayo mo. member nga Mario. Naman tayo member nga Mario ba eh. Lo, sayang Og si mga to eh. lagi Istorya siya, nawala. wala. Wala gyud siyang istorya, and then pag-admit na ko niya mo to istorya na ini istorya ko na kana kung makadungog ka sa kuha ana wala pa ko kadungog nimo ana pag todo nawala mo to wala na pud ning balik Oh, ba? Sayang. lagi kaya nga but sige lang basig Kaya nun na ba kasi ang full name? Mario ra may nakabutang sa iyahang kuan wala na nako na check kung unsa gid iyang full name sa Sa ato kuan mga member sa sinay basta usada ni Mario. Nga ato nga nang or gihawa na ba? basig nasa Discord sa Discord na to nga account ba na namay na siya kuan si Juan sa Discord di ba. Not sure. Oo, pero kung isulod maka siya sa imong call, Oo, nisod siya sa akong di- call pero saan oh, wala man ning kuan. then nagkuan na ba, di ba? Si tao gani. Nag-send ra ka og link Link, ani yes. sa ato ara diri ra sa group. Sa group, yes. Oo. Oh, so taga group to siya. Meaning taga group gud siya, oh. Mario. Makoy mo, basing si Makoy, dili Mario. Mario man gid ang kuan. Mario may Mario gid. nakabutang. Basig sa iyahang kuan ha. Gidoubt pagit si Owen. Si Mario. Ay si Makoy. Di ang akong kuan ba kay basig sa iya Makoy siya pero sa iyahang sana iyahang sana Zoom basig Mario. How about Marv? Wala sad. Sige ko no, Wala Mario ikuan ko gid. na itag gid ko no. Oh, Mario man gid mo kanang Wala ko Mario nakitaan nga group member ba nga Mario ba basig weird. sa iyahan ng kuan, sa iyahan ng ay kinay share si kuan. Nagi-share si Juan sa iyahang page basig usatos ning click. I-share man niya ang akong kuan post sa personal Amo na kuan to niya. ba eh. Basin Mao na kaya to nga ba eh. eh. Siya nga eh. Anyway, Mario, salamat sa pagdalikyat for 0.5 seconds. gani at Sayang. least nagid siya interest nga ning kuan gid ba ning sud siya ganahan siya na mo tan-aw gani. Interest ba to nga igor man siya ni sulod din ni hawa. So at least kung ang kuan pa lang ang action nga pag-click pa lang niya nagid siya interest mo tan-aw unsay naa din ni di ba? So mag curious gid siya. Unfortunately Wala siguro magisayawan man. mao no dapat TikTokan sige na. Oh, sayawan na sila para dili manghawa. Mao kuan. So wala man jud ko kadungog siyang audio. I don't know kung nakadungog ko siya nako na makita na ko connecting gani basta mag-connect pa imong audio. Connection sir to ni Juan ba. Oh. And also si Juan ning message man gyud nga kuan. Tugod man gud sa bagyo na nag-brown out sa ilaha kanay gin Bagyo sa di tuwa no. dala. Brown out. Nay bagyo dia. Ay bagyo lagi dinhi kuan. And wala. Musta si Bubay? Ha? Musta si As in kanang well in terms of kuan kanang summer katong summer naman. So mingaw gid ang city more on na gid sila sa kanang mga pool, mga kana beach ana. So mo gini siya normal gini siya even sa kanang tan-aw nimong market yun. Sa una na naami sa hospitality industry mailhan gini. Nabong na mga taos dagat. Umuwag ka nang sa kadugay gay nila na wala na sila atog dagat o na atog pool. Alay na kuan puno-puno gyud ang kuan, puno-puno ang pool. Nya kuan ang ang kanang dagat sa daghan na kay mga post ba na ay nanas dagat kuan kayong kulamihan ang kuan ay nabuhi ay. Ika gana pa dagat. Ganahan jud ko pero naa pa lang gigipang buhat kay nako extra good na trabaho. Duha ka buok trabaho na ako so munang kuan jud ko ba trabaho eh. Lagi nya full time ug part time na paning podcasting nato. So far makaya pa man gid ng oras. So nalagi mga kana lagi di gid ka kalaag-laag. Reklamo na gyud Paris. Na gani. Reklamo na. Laag sa taw eh. Ano ko sige, nalang ko mo wag kuan na. Diri sa balay. Mahimo tag podcast episode. Mao lagi yung kuan. And muna siya. Importante gyud ang quality time no. Lagi. Like nalang ko maingon na kayo sa pod akong misis di man sa galikramo siya nga kabulo man siya nga ganahan gi ko ani akong ginabuhat ni wala po dautan wala po ko nagskandalo so pero jealous mistress gid ang passion kay takes up your time sa imong unless if wala di kay
mag time management, Oh, magselos gina ang passion or magselos gina imong mga loved ones. Kay mo gid na. mo gina ang oras kay kuha mo kay ang oras gud anong dili ma-doble ba? Digid Kas-ara pwede siya na mahitabo ba? nakasapikas na napuga sa Dili ma pikas na. dili matungay imong lawas. Mao. Giilog gid ang oras ba? Pero pag But kuan pa lang na nako ani, pag buhat pa lang nako ani nga podcast na gisulti na nako na siya daan na basig maybe in year yeah. 2021 gitagaan ako expectation daan na maybe in year 2021 dili pa jud ko ana ka kana kay sa una tiglaag magyud mi. Maglaag magyud mi. Ah, Karon wag ni ana nako niya daan ba na kuan kanang murag basig mag-expect ka daan. So mo siya sige. wala man siya nagselos po magsige na siya kuan ba na nasa na gimingaw na mo Ah, sig padungog ba. ah, Gimingaw na mo og laag oy. Moto na I think na ako'y plano ana soon needs ka ng investment lang gyud para gyapon ma-cater na ako akong gusto gayang gusto ana gani. yeah. So Okay. nagigingnan ako na siya daan nga relax lang maybe in a while na makakuan ko gugkuan Yeah. kanang solution ana. Yeah. Gwapa siya gani si imuha no. Kay unahon mag Ah, gwapa gid ah, siguro kay ni si imuha ba. Kay unahon magini mo si imuha. Kung lagi ginakaapan yun. no, murag lahi gid ang kung desire gid no. Mo Wala lagi kanang bisag kung sa kakapoy ba no kanang imo yung buhaton gani. or bisag unsa pa ka gwapa or unsa pa ka tsada ang imong paris. Unahon man gid nimo imong imuha. Di ba? Lagi. Gwapa gid siya gani podcast. Bakit? I mean, I'm just talking for kinsay na minaw karon kanang sa mga Bisaya. Mm. Dili siya lalim kay bisa pagsakripisyo sa atong mga partners and loved ones. Oh. Ma-sacrifice man nato ang at our time nga supposed to be allotted for Mm. them or na divide ang time nga mga nga Mm. potential unta kay nga ma-allocate nato sa atong family or loved ones. Dito na padulong sa atong passion nga mga podcast. So, Lagi. dili na limang podcast. If you're listening, thank you. You have recognized ang balur Ang balor ng na. podcasting. Oo. Kasi Bisaya sa podcast ba eh. Mo ginay wala pa gid siguro gyud. Wala Podcast no? gid siguro na. Oh. Maghimo na lang taga to abay atunan. Kanang Sa Bisaya. butakan Invented ato word. nagbutang pangalan. Oo. Kitsa may gakuan wala may ga podcast. Oh. Podcast. Podcast. Kanang ang F ug ang P ba mo. Podcast. Podcast. Binisaya ba? Ang pagsulti na lang siguro. Mo diha na to daw go na may Podcast. Bisaya gani. Podcast. Podcast. Pero going Gahe back man. atong kuan man baka to imong partner nga nag-request siya more time for you. And if mag-request siya more time, don't you think by like unfair for sa ato ang mga partners or sa atong family nga nikalit lang although nauna ta with them, then na nisingit lang passion, then na-divide na din ang attention. Don't you think unfair para sa ilaha? Makaingan ko makaingan ko nga dapat ani gid i-balance na gyud nato no. Siguro depende pud na siya sa personality gyud nato or ang personality sa imong partner na makasabot kini siya nga ikaw ang klaseng tao na ever since na gamay pa ka ganahan na jud kay gusto kwaon gani. So mailhanan nimo ang mailhanan niya imong personality na inani gini siya na something murag kuan na ganahan nimo kwaon ang usa ka butang usay sila na lang gyud mo na nakaingon ko nga unfair pod Sila na lang mo lugar. o sila na yung lugar ba mo po na Man, ito bulag ta or pa-podcast mo bulag ta. Kay mo kung magdili ko ng podcast to, maanahappy mo ko sa atong relasyon. Diba? Maabot ta sigana nga point, no? Pero buyag ba yung marag, kasabot na ba pod, no? Ang mga tao kay, di yung po siya kuhan. I mean, ang kunbot ni mo kung taon, dili magid siya ka ng dautan nga butang. Unless if skandalo ka rin sa imong kuhan, ga-invite ka o trouble sa imong content, diyan na problema. Pero kanang gaad ka o value nga na. So dili po siya ingon nga makadaot sa relationship gyud unless wa gid nabahin ng oras. Yeah, sakto gina siya kuan. So kana siya nga kuan. Imo halagi time management lang gid. Imong kuan na. Kapangit diya ka pag time management. Mahatag tanan oras sa podcast ba? Yeah.
So mo pud akong kuan ba na wala sila na say naagi times nga natin mga investment sa ato ang kaniyatong kumbaga hobby na maging natin siya, di ba? Um, same ba ni siya sa nakabantay ko ba na yung mga hobbies pod about motorcycle, about airsoft, no? Yes. Mopalit sila mga pusila ng mga airsoft nila for 4,000 Oh, to 5,000 na sa mag-cycle. mga mahal. Hobby, cycling nga hobby. O cycling na hobby, di ba? So naagid sila ilahang investments, ilahang mga hobbies. And the same thing po sa ato ba na nagit tay mga investment maybe time, equipment, or maybe learning sa kanang software na atong kung ano ng edits, di ba? So I think that's part of the kanang investment gid sa hobby, no? Kanang yung sa cycling pala dani, speaking of kanang kuan, bike, mahal king bike, di ba? Mas uban na mas Oh, mahal pas motor. mahal. Mahal kayong bike, kid bay, promise. Mahal ang bike. Dili siya lalim. Mahal siya. Kani I mean, nagsugod kita. naay bike nga para tuhon. Pero kanang mga high performance bike yun. 100,000 ka pin. Passion na gina siya. Ako man, wala, investment gina siya na. So ilahang makuha na is exercise, di ba? Ato ang makuha ani is just that the exposure, the communication skills, ang ato ang skills to interview, which is actually dili kumayo anang interviewing skills. Ano man, And di man ka maayo nga, maayo man ka, nagdala naman ka og pero episode ang ka. pero nga kanang inana gyud na interview na is a good interviewer ba magmakingon ka na if a good interviewer kabalo ka magbasa anin Sorry ana, mo di ba? So standard mangita sorry mo standard rin. Mga TED Talks rin. di ka nang gusto ko ka na ganing naagi siya mo ka ganing asa na kanang ibagi gani siya na at least di ba going professional kita ginato ang kuan so magsugod tag ginagmay like karon na magkog natin saan ako ni siya pag record or something, di ba? And kaning inaning na co-hosting then siguro ma-learn gyud na ako tanan na mga techniques siguro gikan sa inyo ha kanatong mga inani na mga chika. So when nag-message si Juan, taga Thailand. Yan na taga Thailand dato yung amigo. Uy, Bisaya pa rin. Iyas siya nga ipa-join otro ba ginanay ko nagkakurom na. Si Mario, inananas Luigi. Na si ipananas. So, muna siya tong So, I think after sa katong kuan, recorded mo na anyway no, magbilong-bilong ako na siya. Ay na lang kanon ako siya. Luto pa kay Kubay, promise ga wala pa koy tulog. Luto pa kay ko. Come on. Saan oras din niyo? Edit ako. Nalauna sa hapon. Trabaho pag ikaw karon din. Mulay mo join ani. Ako mag-plug na din ko. Dayon. Sibat na dayon. Magulat kog mga naiusa lang mo join mga banan ka diri ba? Wow, now includes unlimited minutes. Wow. Nagkuha na kag lisensya ni Wen? Nagbayad kag lisensya ni? Wala man. 40 limit. Okay. Unlimited lagi. Lagi ko ani. Kaman pa ko ani. Wala. Kaman pa may first gina ko na mag-hosting o kanang kuan sa Zoom. So kana. Naman siya akong ingnon na basin na ulaw. For sure basig na ulaw gito. So Mario ay kauaw gid dinhi kay or kinsa toy ganahan mo join ani mga chika-chika lang mga bagagnaog na dinhi. And feel free gid kay di ka ma-OP dinhi. Last time gani na si Ma'am, first time na mo tong nagkilanay ni Ma'am Rech. Yeah. So ako nagitag si Ma'am Rech. And even katong sila kanang mga laminaw karon or ganahan na mo join sa among podcast no. So think ba kita tanan wa ta nagkita tanay, kita tanan, di ba? I don't know kamo ni Pat na kaubag yung mo Pat sa una. Kita na ko ni Pat tong pagka sa grade school. Ako memories niya tong grade school pa siya o high school siya. Okay. So nagilanay gid mo. Kung ano may schoolmate me. Okay. And then muna, di ba kita wala kita nagilanay. Amazing no. Nano ginaka-appeal ka ng Bisaya Podcast page when? Yun sa ni pagpangita anyway. Nangita ko kuan kay Bisaya Podcast kanang group nga paghuman nagawas na PH. Tanaw nako gamay pa mo mga kuan mo to join ato human kani may murag kanang mo interact gid gani mo kuan gyud mo sana
mo reach out gani katong imuhang kada kaning kabantay ko ana na bagong mga kuan, bagong mga musud sa group. Nagi mo welcome ba, nagi mo kuan na. Wagak na nay mo welcome tabo din. ba. Ano. Na may uban ko na pagsuod mo sa kuan, pagsuod mo Nay sa group. modayong ba, nay modayong. Even si kuan Bianca, hopefully si Bianca maka-appeal ka. Yana mo siya mapasto ko na siya kung 6 o'clock. Siya. Si Bianca si Bianca wala gyud miniglan niya taga Cebu po na siya, di ba? Ay mga taga Cebu nga. Joker kay na kay di ba nag-episode ta, then hisgutan nimo siya. Na yan. Ako lang din ako ka to i-invite no. Wala din. Katulad din. Kay dito mo ko nakadungog sa iya itong nahisgutan nimo siya. Okay na din mga uban podcast dia. Sige. Dito rin ako na-discover daghan yung podcast sa Bisaya ba eh. Dapat yung podcast din na duha na sila kabukong nangkitan karon. Usa lang siya, nasa sa YouTube lang, ang usa nasa kanang kuan sa Spotify gyud. So dili siya both gani. Ang usa Spotify ra gyud siya or kanang podcast kanang platform gyud siya. Ang usa pod YouTube gyud siya, wa pod siya sa podcast. And then po siya kadang magbisaya tabi or magbisaya ta. Nana either anang kuan duha o duha sila. Invite niya na ako'y kuan niya, na ako'y email, nakita na ko siya, ako atong i-invite nga sa podcast kuan. Gabi ka formal si Owen na email gid niya. Di kay sa kuan man siya sa YouTube. Sa YouTube man siya, so na may nakabutang nga email, so di ko ka direct message niya gani. Either comments, pwede siguro sa comments. Pangalan niya. Ako gitong pangitao ni siya. Dali mo na. Pangita yung pangalan niya, i-search na to siya sa FB, PM dayon. Mga style na Owen. Mga mangukay kog tao dire. Di pero ang iyang magong email man good dili iyang first name. Pero unsa YouTube channel niya? Mailan man na magawas man naman pangalan na. Magbisaya tabi, man sa ito magbisaya ta. Magbisaya ta. Okay, loading pa akong kuan. Or mag-comment ka below dito sa iyang kuan. Kani si Jormy Hospital adib nimo. Magbisaya ta gid ang pangalan sa channel. Maginana ako tong kuanan ha. Babae, lalaki. Lalaki. And then iyapong genre is same sa to Same sa to ang community ba. Napod siya iyang kuan Bisaya Tabay. Napa di ay Bisaya Tabay. O kani ba invite niyo ba? Bisaya Tabay. Ano ro? Ang iyahang. Dagan-dagan na po ni sila kuan. Ang iyahang so pagtan-aw mo ganang ko sa iyahang about sa iyahang mga kuan. Kuan man ni sila ba magmamanig mga vines silang style. Bisaya Tabay? Dili i-share na ata isa. Bisaya Tabay lagi kaning 18,000 subscribers. Dili 84 subscribers. Lahi din nga Bisaya Tabay akong giisudlan. Ako ring akong Bisaya Tabay, i-search ka ng Bisaya Tabay. Puro mga vines yung channel. Akong i-share screen ha. Asa naman to? Sige, ma-share screen ako ning kuan. Sige daw. Mga dili maayo. Ma-share. Sana Owen. Grabe si Owen di kasaba na. Ay mga sekreto si Owen. Wait sa kadali bali. Ako sa ning kuan na. Sumbong na kasi yung Paris win. Ako ning kuan na ba di ay. Naras siya kani sharing. Yun. Kita ni mo? Kani yung pangalan niya si 005 Finding Opportunity. Click down na 005. Kani win ba? 005 Finding Opportunity. Okay din siya, yes. I-check. Click down na. Magwasa na yung pangalan ba eh. Naog daw ba eh. Show more daw. Wala lagi. So, muna siya akong email pa akong nakita. Puter Sumayang Pangita Chishik pangalan may ito pangit. Chishik pangalan. Kanumdum ko recorded na So, muna siya ako na ko email niya lately wag hapon ata ako na siya nakitaan and then ako na siyang emailan pag baka lugar na ta. Pagkuan kasi after this episode siguro since na shout out na maginata na siya and tuwan na siyang i-invite. Lagi, i-invite na siya. Bay, i-invite pag pangan mo diya, pang headhunt, pag headhunt pug mga tao.
Ano siya. Atong So, purpose diri mangisda tag mga tao para tag si Jesus Christ dito nga mangisda tag mga same mga like mind siguro mga pareho goals ba nato oh. lagi kay pa niya setup po bisaya Oh. kay siya bisaya kay siya anyway Mm. lagi kami aning opportunity ba musla Wala ko nato wala. like kung makita ka makaila ka okay ra makaila ka ng mga kinsa pa Bisaya dyan bisa pag dili ta limited to podcast ang Oo, nga mga purpose vlog. usa gid sa atong mga purpose gid is to grow the community bahala pag Mm. dili taga podcast we're not Oo. limited to podcast so Oo, pero ang ako lang makuha na ano, basig ang hesitation nila ba is because ang ato ang group is Bisaya Podcast PH. So siga gadahom sila ba nga podcast gini ang ato ang maistoryahan gani about podcasting. So muna siya lang ang ato ang pagsulti ba na or dili ni siya limited to podcast ba. So muna ato ang pwede man nato na i-kuan pag-invite. Kana lang sa okay ra man na. pagdala lang sa kuan pud kanang Pag-istorya, pag-invite. pagstorya ingnan lang gud niya para ni si Muha para mahuman na ba Mahuman istorya. wala dagan kami daw wala dagan storya bitaw na kay account wen no sa ato ang kuan ang core no Wala pa. Kagaya niya ako magkuan kay papaani. ako tag-send sa group messenger ako i-repost to through Sige ako dayon lang scroll down, scroll up na lang ako na ikuan. Wala siguro scroll up na nimo mislock lang ako, ma-mislock ko siguro ako na sing na ikuan. delete na na pa diri Okay. Atong gapaabot ko sa atong Discord episode busy pa siguro si oh, Juan ikuan. PCB anyway nala ko i-share ha Sige go. gahapon session ko ni Juan sa iyang coaching. Oh, nakakita ko sa Discord ni Jay. Go Yes. no, share ko no. It was really nice. Nindot na ikastorya, promise. And na mag-discuss sa imuhang goals ba. Nga, murara kag, ang dating kay mura kag wala, although gastorya kag tao, kaya ang dating kay murag, ikaw gapoy gasulbad sa imuhang own problem, which is okay. Ang papel ni Juan atong session namo kay igari ko gi-guide ko niya through and through. And gitagaan ko niya mga thought-provoking questions. And probe ko niya say kuan asa ko kabalaka, asa ko ga say hold back sa ko. Okay siya ba? Nindot siya. Pero Proud ko nakisihan niya ba na ng Juan? coach. Una, kuan gini yang investment daw na kanang as in international kuan gina certification niya. Or kuan gina or proud ko nga kanang na-coach sa thing to gina. ang group. Proud ko na-coach sa to kay mag dili. I mean, uso naman ang mga life coach karon dagan ako makita mi sa gasa na pero nindot wala pa man tay life coach sa Bisaya Podcast PH. Yeah, iba si Juan na itong first na certified na bagi siya, di ba? Certified Dapat siya. exam. So proud of you. Juan, asa na ka? May tagdili na brown out din ha. Salamat Juan. More power sa imong endeavor by. I mean, you can go so far animo kuan. Malay ba nalang siya pangayo sa ko like buhatan ni kay tungod ako ni gibuhat sa imo if mahimo buhatan pud ni para sa uban. So murag paid forward pa. Pero di ba part na siya sa kuan? So diha lang katulang gisulti nimo ba na kana ganing part man na sa mag-break og habit, di ba? Kana ganing 12 steps or sana kanang kuan. Ika-last step na niya. Wala joke kabalo na wen. Na ako'y nabasahan na one time na basta pila to siya ka steps na the last step na is dapat ibuhaton sa nimo sa ubang tao kay the more mo ka mubuhat, the more ka na mo reflex imong kaugalingon nga makaingon ka nga bitaw nagibuhat gitudlo na ko ni siya sa ubang tao at the same time dapat application ba? Application. Oo. Mara kaning atong ginabuhat karon. Wala siya talk therapy. Ang paggahin sa oras. Yes. I mean, let's be honest here. Like ako kung honest lang kay ni commit mo po ko ani and I'm committed to this group. I also have mga dapat na ko i-prioritize, di ba? Mo pa na nastoryahan na naman ni Juan gahapon nga nakaka-come up mig solution nga na ako'y butang nga ipang-prioritize pod. And let's say kanami ani then na ako'y mga pending i-prioritize karon. But nag-priority gapon ko ni kay nag-commit man ko ani every weekend mo up. Kailangan ko magpakita diri.
Yes. Bahala pag sa kajut lang or kung as much time as I can give. So kato ba? Like tungod kay gagahin tag oras diri. Mm. This is our way of showing sa uban nga sa atong Commitment. community nga nami commitment diri. Yes. What you can expect from us is our commitment. And I think I just feel nga ga-rub off na siya sa members. I mean, gakuha na siya kanang Isugod na kuan ba no? Kanang resonate isugod sa uban. na na siya yung effect. Feeling biyata. So, feeling na ako na siya yung results, gamay. Pero at least Yeah. nakita nila, gakaalingasan na sila. Yawa, active ba kaya na nila? Unsay naa diri? Totoo na Check yung notification. Ano ba? Nagit Oh, sila. Nagis progress ba? Nagit tayo something na Nike gibuhat. saw. Nike Na saw. sila. Which is Galingas very na good. naman. Wow. Yung kuan. Si, di ba? Anyways, So, karon si salamat sa mga oras Bisaya. when Welcome. Ato mo ni, di ba? So, and then also si Bisaya Podcast Chick, si Bianca, di ba? Sugod-sugod na. Si Ma'am. So, maybe siya po maka-invite. Karon na si Mario. Mario, Nagkadako na ta. So, hopefully si Mario sunod makasud. And hopefully makaabot pagid silang duha, no? Si Juan, si tingnan si Mario, Mario na yung Mario na yung mga mushroom diri. yung mga turtle. Mga pagong may mga Luigi diri. Si Kuan lang, si Pat lang, medyo Kuan lang siya, no? Tungod siyang oras. Kaysa ato ang oras, ug siyang oras ko, lisod yun sa iya. Makasabot ko kay ano, mag-atik, Nakat kadlawon sa iya karon. Nakatry na kagkuan tawag o kanang overseas. Na kay mga kamag-anak sa overseas mga Oh, parente. oh. Nakatry na Pero, katawag sa ilaha. Unsa sila oras usually true. tawag? Nami sa gabi, nami sa usay alas Di. 9. Nakoy best friend din na sa Kuan, sa Texas na usay maka-istorya mi na sa gabi usay alas 9 usay nag-duty ko Diha. istorya mi previous gabi Difficult kaya na or usahay i-organize yun. nasa Naman. alas 11 buntag kay alas 11 sa buntag alas 11 sa gabi pa daw nang tulog siya ba so kana Difficult kay i-manage no nga manage lahi-lahi ang mga time zones no. Kaya lagi ingon di ko na when nakatest ko na when kay marag sa mga po diri sa huge shopside kay mhm naka tulo na siguro may ka-episodes when nga mm. 3 different time zones among gi-manage. Oh. Upat yun o 4 different time zones. Nakaingon jud ko nga obsessed siguro ko ani nga podcast kay mo mata mo kadlawon. I mean, mo na siya nakakuha tungkol sa imong commitment yun, di ba? I think regardless kung sa kakapoy, di ba? Imuha ng bangunan yun. Imuha Which is very good. ginabangunan. When ako'y pangutana si mo when Sige. health okay when it comes sa passion Mhm. which is kaniya to ang gipambuhat karon. Mm. What is healthy and unhealthy for you? Is it healthy? Ang passion ba hantod asa ra man siya taman? Balanced nga passion, nga balanced ang time, pero you get so and so results or you can be pwede ka magkalayo nga mura ka grabe ka passionate kalayo ka and mura na ka to a point nga obsessed na ka. Pero you reap more daghan ka reap kay daghan ka oras ga pagahin. What is that healthy for you? Nakoy pangutana. Kana ako pangutana. Depende gid sa imong personality na may uban gid nga kana ganing ganahan kag kabuton gyud nimo. It's really healthy for you or maybe kung yung kagsakuha no. It's really healthy for me. Pero naay times gyud nga dili gid mo makaingon kag fulfillment nimo pero nagud kay mga sacrifices gyud kay nagud kay mabiyaan. Yes. I don't know if kanang imuhang sacrifices kaya ba na nimo i-sacrifice gyud in the long run. Yeah. Diba? Either kung dili po ka kung mag-level lang gyud ka sa imong passion taas kay ka na usahay gusto nimo na ikuyog nimo usahay di mo kakaangat di ba kay ikuyog mo gyud nimo depende gyud depende gyud sa ako lang na inana I think it's healthy sa ako lang nga mindset nga makung gusto na ko ni kwaon hendapita it's really healthy it's why it's after all ang fulfillment magod nimo at the end of the day nga makung okay fine nakuha na ko ni hendapita and eventually makasabot gyud ang ubang tao so makaingon ta katong balik na to tong istoryahan gyud about sa tong mga Paris di ba makaingon ka nga dili gyapon nato na kaya Like this hindi na nato kailangan ni dili baka ating
Oh, di sila kasabot po dili ginato na angay pud biyaan gyud sad Lagi. minuta na kana lang po di ba? Muna naka-realize ko na dili gid the whole 2021 ako na focus na gid nako. Kailangan gyud ako i-kuan gyud ako mga importanteng tao nga gatabang sa nako ani nga podcast or maybe sad sa imo, di ba? So, Lagi. sa imong podcast. So, muna siya imo ha sa imong unsa imong kuan mo so muna. Ano nakapangutan na di ka ana? So or you have some kanang Nakapangutan ako ana kay usa na magimaingon ng ubang tao. And of course, self-aware man pud ta. Like usahay naay mga butang ma-sacrifice. And usually ma-sacrifice usahay ang oras nato with family, usahay to the extent atong health kay ha bangon. ga sobra nakaka grabe mong gakalagabaga ni mong kalayo. Marag ma-overlook ni mo ang health. Ayan na Mm. bitaw. Or siguro i-prioritize nimo siya kay mas ganahan ka diri kay mas fulfilled diri compared sa imong earning activities Oo, katong active atong gyud mo na pa kuan, financial kuan, oo. mga instead nga magkasapi ka dito gigahin nimo Iuna nimo. diri. Oo. Oo. Pero ako gihuna na at the end of the day mapangita man ang kwarta. Pero lisod kay pangitaon ng fulfillment. But at the same Lagi. time, I mean, okay ra ma-obsess if nakay backup, nakay pundo, nakay hindi gyapon nimo malimtan ang imong mga priorities ba. Kana siya sa wag na resonate na kanang gisulti nimo wag na kakuha na sa kuha ba nga since na ko'y usa ka trabaho pag yun, no, it's a part-time, napad jud ko'y full-time trabaho na mosuod pag yun kuan no, and then karon napay demand or not really demand but is really kanang normal gina siya na mo Kung ana mo siya nga trabaho na lahat. nimo sa katrabahoin para maka-focus kasi mong uban. Pwede kayo na. I-delegate So ra kuha ba lang gid din 50 ra rin ta sa trabaho, 50 ra rin ta sa kita. 50-50. Oo. Ako So giplano giwin. mm. Diba mag-freelance man ka no sa Upwork kaga freelance or outside ka sa Di outside ang ka akong direct ka na direct company ka. direct company, nag-check company din sa Cebu nga kuan jud ko, employee jud ko. Ang kanilang isa nako is more on consultancy or not really a consultancy. Di ko ganahan i-consider consultancy but kanang business advisor lang sa usa ka small company ana. So mura na ako ang part-time. So though flexible lang akong time, usay mag-istoryahan na may through messenger or through call. So kailangan ko makita mo tan-aw dito is because tan-aw nimo process flow, tan-aw nimo unsa yung quality sa mga staff, manana. So mo Yeah, yeah. video kuan jud siya. Yeah, mo na siya akong part-time. Kadawi. So, Ako gibalak rin kay kung let's say magka-come up ko, 'di ba usara man kita katao. Let's say na kuan ni off topic lang ni kay since gastorya naman tag mga activities nga ga-generate og income. Ako naunaan gani kay maghakot ko kliyente sa mga online nga clients. Magtugod ay kog ako ang kumpanya. Remote naman tanan karon, di ba? pwede ka na siya. Tungod kay na ako'y reputation and na credible ko sa usa ka platform. Mas muduol ang mga tao nako. Mas muduol og tahay ang mga tao nako and the request for my services for lahi na nga tao ko ipatrabaho ba. Pwede. Ako. Mahug siya kumpanya na mo kag recruitment Kumpanya gid agency. mo. Kuan pwede ka mo-interview because na maka-interviewing skills no. So pwede ka mo-interview kung sa ilang mga qualifications, paano gid mo ang ilang ang kanang mga kliyente nimo. Paano gid mo ilang qualifications kung unsa gyud ganahan lang mabaw-an sa mo ang interview which is that's a good idea actually. No? Kuno na iguana na. Pwede kayo. Dayon So, kani nga to ang ang cut lang dayon kay murag ang cut dayon kay syempre paboran gid nimo tao nga may trabaho si mo. Let's say 60-40 or 70-30, okay lang. Gusto mas naay kasulod nga kwarta. Passive ko. Marahin mo na din siya negosyo dayon. Or kanang kuan pina-affiliate mo, affiliate. If dili dili magbulakbol ang mga tao nimo. Wow. Pangit na magbulakbol na. Kailangan check sistema ba eh. Nakatry na kay gana. Nga unsa man ako mo i-handle. Nagpasa kag trabaho sa mga tao ba. And sa
sa real world na ako wala ko kasuway pero na ako yung mga staff pero dili ka na ganing kliyente na ipasa na ko na wala na ko kuan. So na ako yung mga staff sa una pero dili gid siya kanang inana nga after ana i-delegate na ako wala na din. Kuhat na lang ko siyang result. Wala ko kasuway ana. So kuanan. So yeah. Nindot maka-try ba aside po makaingon pud ta nga kapay kasi katubang kliyente pirmi ni marag although feeling kay ko maging na kinsa man ko di ba pero Pero sa nindot may kay normal mga kliyente nimo. lamay kay magkuan ba lamay kay mag-asikasog mga tao micromanage ug mga tao gusto ko mo-try na curious ko ba okay it helps you grow ga-manage kag mga tao mura kag amahan bitaw Oo. and of course lahi ang relationship between leader daw leader or and imong Manager. mga delegates Yeah. and imong client syempre client always right and Yeah. your staff you also have to keep them happy at the same time Yes. and Yeah. trained and ay training na nindot siya nga challenge although wala lang contemplate na ko ba the future nindot siya sudlan mo pa niya ako like kaning gabuhat let's say wala man ko ingon nga ako ang gaulo-ulo diri sa Bisaya Podcast PH amo kay ni si Patoy giingon nga ako daw ni ako daw gaulo-ulo I think you're one of the good pillars po do sa nina podcast. I see it as a marag salamat win. I see it as place nga pwede na siya ma-practice ba. And although like lisod kay timpla sa mga tao kay syempre sa may wa pa man tay kay balor nga mahatag sa ila at this point. Di ba? Other than atong time nga ginagahin aning ginabuhat nato sa activities nato. And I think ang pag-apply naman na sa like yung portfolio mo siya kung sa may mga kuan. So yeah, I have a podcast, I have this one. So na kay mga kuan. Pwede ba pwede mo mag voice over for example, di ba? Or naman na yung mga kuan. So ato ang pwede ba audio pwede ba kakan pwede doktoron ang portfolio. Kana lang as long as pwede na doktoron. I'm a fundraiser, naka-fundraise mi sa among community. Tuwa tagaan gini mo siya kanang mga data, pwede mo ma-doktor basta kung once kuan mo, produce gyud nimo. Para tag mga karaan niya pictures sa lain tao nga outreach. Basta yun. Okay. Akong kuan ako ganina na pangutana tani nga unsay normal nimo na client as of now? Ako normal nga client? Oo. Ako normal nga client kay kuan. Where asa sa akong duha man akong trabaho gud na ako'y work outside the computer, napo ko'y work inside the computer. Nako'y online work, napo ko'y work outside. Pero industry na lang. Duha ka industry. Sa industry anong duha? Ga-edit ko podcast. Muna siya panang kuan the computer. Usa na sa online work. Okay, nice. And ako outside nga job which is mo gid ako ang giskwelahan. Kuan. Mo siya katong mo ni akong main bread and butter. Eventually kapoy na po ko gawas sa balay especially karon di kay siya safe. Nakita nga akong practicality nga magpuyo ay ras balay. Hindi ko gaho lay tanaw mura na ko mananabas. Indot kini mo kuan mo na may uso ka man beard nga kuan. Kailangan na ako ni Monday when kinagpa-verify kog ID sa usa ka app ba gahapon. I-decline ako ang verification kay dili niya mailan ako ang passport ID ug akong dagway. Di siya kaila. Ihaw. So, kailangan na ako ni siya i-shave puhan. Yeah. Unsa day totoo dato ang i-topic when? Ako na yung topic yun is katulad yun. I think naalaman tayo mga bits of kanang information nga ganina. Ako wala kita is katong indifference ba kanang kay na ganing lain-lain ang mga Bisaya, lain-lain ang Tagalog. Diba? So nagina yung mga inana na, diba, lain ang Ilonggo, ang Waray, ba? So actually ang society ang our culture sa society ang akong gustong i-tackle at actually. Sige na.
So, muna siya. I Nastapa think ko diri. kay wa Nastapa pa ko man gyud diri. sila, wala man gyud sila ning sulod gyud. So, ang ako lang unsa may sauce nimo Wala pa ana? nakakaroon when unya pa Okay. na taud-taud. So, unsa may And sauce then, nimo ana about kanang mga inana na mga topic no or inana nga actually, sige na namo kahisgutan ron sa amo ang podcast. Ay, isa na, before to proceed. So, when I okay. leave, pag aman akong plugin, mo hawa ko, you can also pause this recording. Oh, Katry na ka? yes. Yeah, Ah, post. Oh, yes. oh, I-post na pause. nako para Wala lang. Wala kay Okay, naingon yeah. mo ka nga first time yun mo. Oh, first time. Diba? So, pwede naman Yeah. siya ma-pause ang recording and then i-resume lang din yung pag nanay mo Okay. sulod balik. Or pwede pa ka magpadayon diri, ikaw mag-inisala. Ako mag-istorya. like ni Pat gani. Katong siya mag-isa sa ka episode which is, di ba? Gabi sa kito yung episode puro man to Katong sa Facebook lagi. nag-preach naman siya to after. Anyway, sige na namo kay isgutan kanang like different ethnicities, different cultures, different language barrier, inferiority, superiority, kay tungod lagi kay lahi ang mga lingwahe, lahi ang culture, and it comes every now and then sa mga podcast. So ako maingon ana kay, let's say in Philippines in general, kasi magka ganiya Bisaya, Tagalog, Ilocano, Kapampangan. Oo. Wait sa. So yeah, ako maingon ana kay wala kay ko maingon actually. Kay bias mo gay ko and prejudice kay ko ana. Kinaji koy namagupog koy ako ang mga own thoughts about it, and I wouldn't say nga my thoughts are dili siya popular for the general public ba. So dili mo agree tanan tao sa kuha. I mean, mo agree siguro ang mga Bisaya, but I don't think mo agree atong uban kabayans. So, muna siya inahalin natin because you are also one of the indifferent in the society, which is kung siguro ang the masses mo na thinking. Ang ako lang is that if everybody's thinking the same, nobody's thinking at all, di ba? So kung parehatag gihunahuna tanan, so wa na naghunahuna nato, di ba? So maybe it's really a good thing siguro na pug kay separate than the normal thinking. It's because you're also thinking of the other thing, di ba? So wala siya pud akong thoughts sa magisulti ba. Yeah. Mo na siya nga kung kanang kuan lain tag mga style, even genres, na uban nga love genres, di ba? Or maybe kanang entertainment. I think na mention na ako last time sa akong podcast pod. Then sige, ito pangalan si last nga episode when kalimot. Katong kuan sa season 2, trailer of the season 2. So trailer dito rin. Trailer of the season 2. Nag-like mong kuan to win. Tanawan mong kuan ba? Pag-engage sa mong comments ba? Sa kuan? YouTube. Comment ba ako ladto? Okay, yeah, sige. Ako muna siya kung kuan. Mo to siya kakainom to katong nag-mention nagsihan ito about analytics. 'Di ba? I think mo pa na ako ang kuan nga if you stop checking the analytics magud dinha magud ka mo ma-pressure ka ba? Ma-pressure ka bag tan-aw sa imong analytics. Or lahi ang kuan lahi ang comment section sa YouTube or lahi ka ng any more ka ng engagement. Ay natanaw ang likes. Tanaw ang comment section diretso. If kay muna na siya, Marco, kinsa yung nag-comment muna na gina mga kuan nimo, demographics nimo. Kay mura like kato si Mario, gisulod siya. Buna to siya. So kailangan yun mo siya marag dakpon bitaw well usahay pod kay mga tao kay mag-comment sila. Ni kung dili nimo sila ma-replyan after one day marag mangluod. Di ba? Bantay ka. Bitaw. So nindot pa nang init pa kay sila bitaw, hot pa kay sila bala gusto pa sila replyan bitaw. Dahil murag naapa sa muna siya kung set up sa ako ang kuan na sa ako ang notification kung ano saan mo gawas ang sa YouTube ug sa kuan. Muna akong wala bitaw when di ko kabalo pod. Then ako muna sigog check sa YouTube. Makita na ko siya comment. So I think sa ako sad mo lang siguro hindi na ko matan-aw is because wala ko yung notification. Wala notification. Wala na yung comment ni kuan. So muna kung wala ka ni sulti ana kuan ko ang tanaw dito. So I think also muna siya akong tarawonon good. And nalang ko ning diretso sa ako ang kuan ugma sa ako ang newsletter muna akong gibuhat karon ako good feedback
from Apple Gawas Podcast. ni ato ang segment sa imo newsletter ug nakahisgot Wala. kami duara mi kabuok nito nga. Di ang ugma nga newsletter, it's quite special gina siya. It's because na-review Yeah. from Apple Podcast. So mo to akong i-eat Apple Podcast. Medyo ganahan ko sa iyang gikuha. Thank you. So mo na akong ganahang ihatag Ba ba. importante kay mga reviews ba. Oo. Grabe ka importante. Una. I don't know kung kamo ikaw pwede mo siguro nimo later o kinsa to yung mga nakadungog ani. Sorry, wala po kahatag og reviewan na. Wala problema na. Dili ko Okay lang. hilik po daw kuan ba yan ang Apple Podcast kay mas accessible kaysa ko ang Spotify. Spotify o tungkol mga sa pero ang nakanindot lang sa Apple Podcast ug ang Stitcher is makahatag sila review, makahatag sila feedback. Oh, Unlike sa Spotify Google Podcast dili sila makahatag o ana. So again sa Apple Podcast ba kay once bitaw nga wala there's no room for reconciliation. Once you upload an episode, dili na napulihan ni Apple Podcast. Let's say episode. Yung upload sa Anchor. Di ba ang Anchor i-distribute man niya? Distribute niya sa Spotify, distribute niya sa Apple Podcast. Si Apple Podcast once ma-receive na niya, di na siya mudawat o ka ng mga revision. Oh, okay. Dili na kabantay jud ana. And napatong mga karaan na mga episode dato nga pangit kayo siya. Kung saan pag-improve sa amo ang content ana dili you don't give us a chance to revise. So, ang pasabot ni Apple, taro nga ginay imong episode before ka mag-upload. Di ba? Mao. Pero di ba kailangan man nimo i-apply ang imong RSS feed sa Apple, di ba? And pero sa una wala namin nag-manual apply automatic ni Apple. Automatic ni Anchor. Oo. Mubitaw sa ako Pero karon bitaw wala bay. I-remove nila bay. Murag ikaw dapat mag-manual og. Pero I don't know sa ano saan siya recently no. Bisag sa ako pag-upload sa nako sa ako ang RSS feed or sa ako na may automatic ang sana Breaker Radio Public Overcast. Muna siya Overcast, diba? Muna siya automatic. Pero ang Apple Podcast pag tanaw nimo sa imong distribution dili ko na makita niya nega paminaw radto. Although naay mo sa Anchor nga statistics. Ay mong gawas gamay. Feel na ko mga podcasters sa gyapon na dili gid ka namin mga podcast consumers, mga podcast creators, content creators or gyapon ba. Muna siya, I think ako atong panahon na pagkuha nako kay wala gid ko na-apply Apple Podcast kay mo kasi dili man kay siya ana mapagkuan sa kuan ang Spotify pwede mo ma-download to Apple and Android, di ba? Pero na kay review. Which is very good. I mean, thank you very much. Gusto na ko i-shout out ani ang pwede ba shout out ang iyang pangalan? Kate Eliza. So I don't know, wala jud ko kailangan niya. Kate Eliza, thank you very much na hatag ka review. And hopefully gibutang na ko dito na ihagong comment dito is kana ganing so ihagong comment dito is yung comment yung comment dito is kuan kanang nagkuan siya long form content gid siya na she's hoping na long form ang iyang ganahan. And nakaingon ko nga wow ang ako short form ba gid ako ang kuan, di ba? Either na pinakataas. So na-inspire siya mag-podcast because of you. Mo ginala siya ba na nangita gid siya Bisaya podcast and then invite siya sa group. Dili mo siya podcaster, kuan consumer gid siya. Gana invite siya sa group. Pwede sa do. Yeah. Ay wala mo kuan niya good. Ang nakakuha na sa si Owen dili niya i-share kay para dili mailog ang time sa iyo. Ako unsa man mo pag-contact niya sa Apple Podcast. Dili mo ko kabulon sa pag-contact kay ang review wala gi ko kuan dito na makapasalamat. Mo gina atong goal is atong just goes back to kinsa ga comment sa ato, di ba? Wala ko kuan sila the Marios, the people who comment. Kano rin ba kanang kadjut ra ni sila then mawala na ilang attention afterwards. So mintras init pa you can find a way to find these people and connect with them pag diretso that's your chance. Muna gikuan ako siya muna nakuha nun ako iyang review na gibutang nako siya sa kuan kay tungod lagi na notification ning gawas sa ako ba through email
na naay sa Apple Podcast. Pero wala ko'y chance lagi na mo thank you niya through on that Apple Podcast. Wala ko'y bisig mo Sa ko di yung thank you sa pangalan, gamay ra, kana one name lang. Kate.Elisa. So mo na iyang pangalan. Saan ako pag-search sa iya no? Pangita sa Twitter. Bisaya ni. Bisaya nga nasa ano pero so gitan-aw ako sa Facebook. Gitan-aw ako sa Facebook daghan kay Kate Elisa na ipagataga When? When taga mawala when sana tagsagi ta sila message. Di man kay bro. ba? From I think there's ways you can approach that. Para sa ko ha. Okay, Kay ano? nangano po ko, usapod kay kubian kay ko diri sa social media. And feeling na ako kay confident kay ko then I can just talk to anyone. Usapod can just DM people. Sa mo wala si mo pod like kato sila Kate. Pila to ka Kate? 1,000 ka Kate? Liza? Siguro ay mga unom ata. When kami na kay na. O ba? Eh, siya mga so mo dito kag Ako DM. kami na kay na. Oh, PM na nga. Okay. Done. PM, make your intentions clear. You can be honest or you can be pwede ka sobra ka honest. Like, listen, I don't know if ikaw si Kate, naghatag review sa akong podcast, so I just wanna say thank you. Di ba? Salamat ko sa imo ha. It's really a good idea. Thank you. Thank Diba? you sa imong idea na. Para marang comment it's a way nga you can get back at your consumers or listeners. Sobra ko si feeling ana. Validating na. Gani, muna siya kung gusto kong i-cater ba na gusto ko mo thank you sa ilang mga pod, ilang kuan, ilang comment, which is munang pagsulti nimo about sa YouTube pod, no, wala ko notification which is mo gina akong gusto na audience focus ta ba na gusto tayo Siguro sa comments when ay nasa settings with kay naay kas amrag nakadawat ko og notification sa YouTube. Naay ka na mga spam like ka naga-send la og virus nga link. Mag-ingat ka. Nanay 2 instances nga nakadawat ko gigana. Wala na kabulo ko unsa siya. Kay dili man lamlam kay ang comment. Gitagaan man mag-googling. Pero mag-ingat ka sa mga ana. Okay. Muna siya kung kabulo kay unsay feeling ana like I remember wala pa maserta nag-ila adto. Nati ka like last year mag October, November. Nami device sa among ko ni Koy nga mag start me og mga challenges. So nami nang sober October. Nami mo to siya. nami November to remember or never say November. That whole month by every week na ay challenges. Daghan ginang appeal. Never nagkuan lang siya ba kay sa may relation na ng challenges o podcast. Sa una, may health and fit. Strong kay among background sa roots na health and fitness. Kami ni Koy. Then, motong nagpakuan mga challenges kay health and fitness lagi daw mi. So mo daghan ginangapil nga mga health and fitness nga enthusiast. And through them siguro nakasala siguro mig mga 2, 3, 4 ka listeners. And then grabe gid iyang kuan daghan kinangapil daghan. Then atura to siya. Then the minute we stop, the moment we stop, nangawala pud sila. So ang kuan yun siya, that engagement itself is a commitment. You have to drive. So wonder kamong duha, I think kamong duha ni Koy is kuan kanang dinha mo nagkuan na gid ang strong ninyo is katong kuan health and fitness. Wala mo naghimo podcast for only specifically for health and fitness. Wala, we want to be more. Na-realize na mo nga ma-border day gyapon mi katugayan. Okay. Pero mong napagyapon na siya naman may guest ka ni season 3. Usa lang among guest sa health and fitness pero mas ni dive mi sa among mga karaan yung mga roots which is music. Okay. So dinagin niyo. Incline yung music. Although incline nga po may health and fitness pero mas daghan ang opportunity karon nga gakita namo sa music. Not nga because naay audience ang music. Because kay ganahan gid mi. Ganahan mo cover o mga rappers, laban ng mga Bisaya rappers, interesting kay Bisaya. Then active kay sila karon or natoy kanang isa na message ba? Si Kuan. Si Juan.
Ikaw na siya ba ipasulod. Yan na, admit na ako. Admitting na siya. Nice. Juan, welcome. At least nakaabot yung Nice one. Nice one. Nice one. Nice one. Uy, naba. Nice Nakaabot gid eh. one. Yes, pwede na ko Kumusta? musibat kay nanay mo sub. So ganina Juan, ganina na siya ganahan mo kuan mo exit ani gahuwat nang siya kinsay mo sud. Lagi, dili So, gating beta, napos dili sa trabaho. beta, dili beta mag-leave the room. Ah, pero kasabot yun kasi na trabaho pero nasabutan na mo ganina Juan na as much as possible tanin and moving forward for this every episode before mo leave ang usa ka podcaster mo plug in siya sa iyahang podcast may na lang na mo na madunggan ba na maminaw gud sa iyahang podcast kada itself no so mo na siya amo ang Juan kasabutan Mag-plug ko. I don't know kung ganahan na ka mo di pa makaganahan Wala mo na lakaw Wala na ko i-plug mo. Subat na ko promise. Kailangan mo subat kay malit na ko sa trabaho. sige Eh, ikaw gusto lang na ako i-plug ato ang host today which is si Imoha. He just got his props sa ani nga podcast. He's doing really well. Naka-inspire siya og mga listeners nga maghimo og ilahang own podcast. Congratulations Imoha podcast. Nindot po din nila nga podcast. Muna ako i-plug. And i-plug po nato ato ang community Bisaya Podcast PH, Angel Round pa ni, whoever's listening, Angel Round pa ni. But pasabot ana, wala pa mo na late. Kung namina mo ani, wala pa mo na late, pwede pa mo appeal. Kay mo mulupad ni siya, mulupad to the moon ni, to the moon. Don't need one. Anyway, mura to ako gusto i-plug. Juan, sorry kaayo mo si Patrick mo na sub ni siya sub kay Okay. nagstorya naman tagahapon man no nagchika tayo ni Owen sa murag kanang summary lang sa atong sa katong coaching ninyo daw. Which is Coaching. making nindot siya nga ko. which is perfect time I think nga i-plug pud ni Juan ang iyahang coaching dire Coaching ka ng services. Yes. Yeah. it's perfect. Yeah. Bye, salamat Wen sa pag-host. Mick, this week's salamat host. kay Mick. And Gusto by ba the way, kopya ni Wen okay na. Sige, kuhaan ko to siya sa sa kuhaan ko group siya din. Kanina lang Yeah. i-cover sa ato ang episode. Ayo, bueng. Wala, cover na ko ang Bisaya Podcast page. And by the way, for those listeners, mo to siya si Mick sa Huge Upside. So, paminawon niya iyang kuan podcast Yes. channel, available post any platform, podcast platform and also YouTube. So, na siya Huge Upside TV also in YouTube. So, thank you very much, Mick, Salamat. for another episode. Gusto mo chismis, gusto mo showbiz, dito mo sa mo. Yes, the Huge Upside. And ang ilang hashtag na yes, so Puro chismis niya mo. Gusto mo chismis, dito mo. And by the way, kani siyang Huge Upside, ang iyahang kuan niya, ang iyahang hashtag niya is the Untapped Potential. So, Yes. please check this one. So, yes. So, at least that's like mga option good kung sila ganahan ng mga paminawan ng mga Nala ko Bisaya po. The Ako beard. ingon kay Juan. Lagi the beard ba? Juan, nala ko ingon Juan. Medyo na-guilty ko kay wala pa ko ka-prioritize sa ako ang mga goals. After Ako Gabi. Ako liyo ko basta makita ko ni Juan gi mag-guilty ko na. Shit, kailangan ko liyo ko na mga goals. Muna It is- siya ang it is very good. It is very good. Kay mag-share Nanay ka ng icon accountability ba? ba? Oh. Yaw ba? Kasi mahiskutan na pag ko ani niya. Dawi mo naman. Oh. Bye, salamat. I have to go. Thank okay. you, Mick. Thank you, Mick. Kami na po ni Juan. Guys, enjoy the show, Okay. guys. Pag-agad na kuha ni Okay. Owen. Bye-bye. Pangutana. Actually, dili na siya gid pangutana. This is more on I don't like actually the thought of interviewing, no. I like the thought of co-hosting. Makapangutana tag anang kuan ba exchange Ba? kuan. And ang ako ang podcasters wait na. gani no. Na di ko go aning mga inaning interview and kanang co-hosting tungod kay lagi na kuan mga solo podcast. So hato na not really na ako si pangutana and you can always ask me. But ang ako ang kuan ganina ni Mick nga wa ginamo na siya na kuan. Wala na mo siya na tackle kaayo. Party na tackle na mo pero ang among topic tani akong gustong isulti is the
community indifferences, no? So lain gud ta kay akong introduction ganina is that the podcast Bisaya Podcast PH is a community-based podcast, no, na different podcaster nagabot-abot in one podcast, and then we have different genres like imuha ako, ang kang Mick, ang kang sa Freedom Scenes, ang Yossi Break, and then napakang Bisaya Podcast Chick, yeah, kada si Bianca. And daghan siya mga kuan, no, and then more na siyang ako ang thoughts ganina nga what is very good topic pod na unsa gyud mga atong mga hunahunaan ba or atong mga thoughts sa mga indifferences na to. And also not limiting the podcaster lang, also kabantay ka na lain-lain tag mga geographical kuan ba location, di ba, nakasabukit noon like kag culture din ha, sa Cebu lahi, sa US lahi, ang si Mick na sa Dubai lahi. So and kana pa lang daan sa geographical location na murag makaingon ko nga lahi-lahi gyud. No na siya nga ako ang thoughts, and maybe ginakay inana nga thoughts ana Juan, it's really good thing yung nakay insights ana. Yeah, and also lahi-lahi tag mga trabaho, di ba? Ako with regards to the pagkalainan bitaw nato, sa ako for me nga na-expose bitaw og lahi nga tawo sa lahi nga lugar, makaingon ko nga we need to appreciate it. Kay kung pareha pod bitaw tanan, imagine na lang kung pareha tanan, pareha mo gihimo, pareha mo gusto, pareha naandan, kultura, tradisyon. Yes. Say boring ba? Lagi? Kanang wala bago. And sa ako pa lang, akong papa Igorot from Mountain Province, akong mama from Camiguin. So Igorot in Camiguin akong blood, but born and raised here in Mindanao. So kana actually makalaag og Luzon, nakalaag ko diri sa Camiguin, diri sa atong lugar, and exposed pag kog daghan na travels. Nakaingon ko nga it made me more mature nga ma-expose sa lahi nga lugar, sa lahi nga tawo. And kana bitong di ta maignorante the time nga natin ma-encounter nga bag-o, makaingon ta nga kabalo na ko ana, kasabot ko nga anong inana sila. Yes. Kung anong inana ang ginapakita, ginabuhat. Rather than bitaw nang nanigutan ta din wa ta na-expose. Say kuan ba ma-judge ta, natay pagkabayas, and yeah, sakto. Agree ko din halabi dili siya ayo. Which is actually sakto to yung gisulti kanina, no, na na-mention po na ko na siya ni Mick kanina na ni Ana Ming if everybody's thinking the same, nobody's thinking at all, diba? So kung pareha ta na gusto, pareha ta tanan og mga kuan, so wala na yung nagunahuna nato kay pareha naman to gunahuna tanan, diba? So ang Mick po na point kanina is that lahi sa night times nga lahi siya mo lahi siya mo hunahuna, which is very good, is because outside of the normal, outside of the masses na lahi siya huna-huna, it's because nagid siya gahuna-huna sa siya in different ways, which is very good actually. And then also mucho mong sulti na mas kung pareha po og hunahuna tanan, then wala na naghunahuna, diba? Or pareha gusto tanan, boring, diba? So and also kami yung kag-travel, I think sakto po kay ngano katuging napo ko sa barko. I mean a lot of kanang nationalities, no, gikan sa Bosnian, gikan sa mga Nicaraguans, gikan sa mga Germans, tanan na halos ko na yung mga taga Czech Republic. And then ang imuhang kanang social skills po nimo will be tested po, no. And kana po na mo kag travel ka makasabot ka na bitaw no kung inani siya the way mo react kanang kasabot ko kay tungod iyahang culture inani, or di ba? And hopefully po makakasabot po sila sa ato apong culture as a Bisaya, no. Nakakuan po ko aning nga topic good is because ang kana ganing ilahang mga kuan permi na ang Tagalog ug ang Bisaya permi mag-away, and I really want to have that kanang barrier gani na between Bisaya and Tagalog na atong ibuakan na siya na because we are Bisaya, kuan sila sa ato, and also sila pod mga Tagalog ato pod na sila ganing i-break na kuan nga boundary atong sana wag indifferences pa. So muna siya kung gusto nga i-tackle na i-link natin ako na duha ka kuan. Yeah. So Actually kanang mga kalayan, for example, personally nagi times actually most of the time di gid ganahan sa uban, for example. But ako alang di pasabot nga di ka ganahan, ato na lang pong vocally ipadungog or ipakita gid nato nga ganahan.
di man na pamakak or murag plastikan, but for me murag by default we should be nice ako Aha, kung aha, taman sa atong kaya aha. kay if di ta mag-initiate nga mahimong nice or kind sa uban, they will still do the same thing kuan. Yeah. So kung rude Yeah. ka, di daw kung chance rude pud sila sa imuha. But if Yes. ikaw maguna-una nga magbinuotan, magtinarong, then eventually ma-realize ra pud nimo ay maayo man din ni sila and nakay mapansin ba. Do di siguro nimo ma-dare or makaya nga maki-close kayo tungod kay di gid ka ganahan. But Mhm. ang importante wa mo nag-away, wa mo ibikil. At least ba, moro pod Yes. na ako. So I think naapon ko yung pointers ana si mga sulti is because kanang kung mayong kag ganahan po gagod ang katong mga tao nga prank kagod mo storya sa ganahan po sila gud prangkahon sa sila. So murag mingon ka nga kung ganahan po ka nice sila ha imo-mirror gid ang tao. It depends po sila ha. Kung ikaw bod na prangka ka na pagkatao na prangkahon sa ka ganahan naman sa kagod. Bisa ito rude ka na pagkatao kung so i-rude pug ka mo makayon ka okay lang it's rude mo po, Oh. di ba? So murag mo ka mo level Mm. po dato nga di ba mo level sa nainana ng mga kuan which is very good nga the default good dapat is you need to be nice di ba pero na times ko nga if too much nice sa hagod abusaran gid akong kabante ka na no nagiuban mga tao nga abusaro o abusaran gid atong pag maayo usay mo gud makaingon ta ba na in the world there are two kinds of people the prey and the predator kung asa lang kadapita mo kuan di ba but it's really a good start. Para sa ko lang, it's really a good start to start nice. Because di na mo mag-gauge ang tao kung Yes. rude na sila after na you start nice na rude gyapon sila meaning they're rude good dili gid gikan sa imo ha. Ana sila. Yeah, sila ha ginagikan. Sila That's the na. time siguro. That's the time siguro mo Kita. replicate na ta sila ha no or mirror na sila. So I start nice, you start rude sa ako ha. And then that's the time siguro na maka-rude na pud nung kunimo. It's because inana ka nako. So yeah, it's really a good point kuan. So dinha sa Ako kuan. na alam mo Sige go. Mm. Sige go. Sa to. kanang kuan bitaw. Sa kuan lang yun nga. Buutan man ko. Kung buutan ka sa tuwa. Pero kung di ka Oo. buutan ay labaw pa ko sa kuan. Oo, Labaw pa ko sa kailangan. demonyo man sila. Ana din Oo. ko. Ay sabi, buutan gid ka. Murag ka pangutan ako ba? Question na sakto. Buutan gid ka Or papapi lang na mo. Lalang. Di ba? Mm. Bitaw sakto na yung kuan na. Pero na-meet gina ako pod ang kanang mga kuan ba no. Na usahay they're typically rude. Like na ako sa Turkey one time nakakita kog trabaho nakakita kog uy naay mo sud si Patrick. Ay, Pasulod. yes. Hi Patrick. Hi. Hello? Oh, hi Patrick. Kung kinsa mi si Patrick. Hi Pat, hi salamat nakakuan jud ka. Thank you Yeah, kayo nga. Pero ba na Hey, dire? Gapil Patrick. Uy, Yeah. si Nice One. Kita mo ni Patrick. Nakapas si ni ko Pat ba man di ay. Ay, thank you kayo na nakapas ko. Waka Ako kapas si nagsapon Mick. ni Mick. Oh, bago ba ning lakaw si Mick? Bago ba nang kuan? Ay na, kaabot si Mick. Oh, nakaabot gid si Mick. Siya gyud una ng mga 1 hour may nagsihanay na pagsud ni kuan ni Nice One. Usa pa ning kuan. Usa pa pud ning hawa si Mick. So, nakaabot gid ka. Unsang oras din na sinyo ha? Alas 6. Alas 6 sa buntag. Thank you kayo. Yung mata dyan kayo. Ang kuwan. Walay ko. Hinay kay ko tingog kay tulog pa sila. Okay lang. Betag dili mo yung makasaba po din ha. Masig na ka-loudspeaker Tema din ha. naman. Okay. Very good. So, yeah. Among discussan actually is the indifferences, no? Nag-isya namin ni Juan about indifferences. Kitungod magod kay lain tag yan akong introduction ganina is about the podcast Bisaya Podcast PH is kana ganing murag a community based podcast nga lain mga podcasters nag-abot sa usa ka podcast which is we have different genres, we have different styles, we have different kanang kuan also our geographical location po diba na naka sa US kami nasa Cebu ang usa nasa Bukidnon also the Dubai and we have different environment and muna ang among yung topic tani and also kanang mga lain mamit ang mga lain-laing mga nationalities, 'di ba? Like the black, the white, the Injik, the Asians, and also 'di ba? Oh, 'di ba? So, inana na mga indifferences mo na siya mong topic ako ni Juan and also ganina ni Mick.
Yeah, at ako tali among ang topic ni Mig ganina is not really into that topic. Nami laing topic so nagsugod-sugod na may ana na topic na indifferences no. So yeah, mo na siya among I don't know, unsay thoughts mo na Juan, Pat. Kuan mura siya para sa ko kaning podcast kay special siya kay mura mag-clash ang mga styles nato bitaw murag Oo. kilain-lain gid siya. Klaro kay nga lain-lain na to. Oo. mga nemo ba di magkasinabot bitaw kuan pero at the same time nata so sa grupo ni mo nakagwapo na kay mura siya life in general nga murag magkinanglan gid ta mag-coexist bitaw in a way nga murag yes. na mag-lain-lain tao, lain-lain nga mga opinions, but at the same time, we're all connected, we're all one. Bitaw, so, na siya akong... Which is, muna siya nakanindot lang kanina na podcast platform, mga Bisaya Podcast page, and those people nga naminaw ani nga podcast, live, ang among, naka-record, dili live pa naka-record. Okay. So ang atong mga taong mga naminaw ani nga channel nga Bisaya Podcast PH, I think makakita mo sa different personality, different kanang kuan, different style of what. Because actually Pat, mo ni siya first time na ako mo-host as kanang mga I don't treat this as like an interview. It's more on the co-hosting na itong Tulogod is because we're all podcasters. So this is not really an interview nga mangutana ko per minute. It's like back and forth nga kuan gani interaction, di ba? So muna siya ang akong kuan feel free gid na mangutana mo kung sa inyong gustong ipangutana under the sun, di ba? Solo podcasters mga solo beta, di ba? And si Pat na siya kuan, alang kay imuhang mga interviews, di ba? So dapat kay imuhang mga may mga kuan, may mga gamay. Ambot lang ko na kabalo. Kay gamay ra. So usap po na siya sa ako taning i-kuan moving forward with this kanang channel no sa Bisaya Podcast since natay mga ato ang mga platform ato ang at the end of the episode or at the end kung ginsay ganahan mo unag hawa they will plug in their podcast baga kay gini na si Mick gi-plug in iyang podcast para every na kinsay mo hawa or every end of the episode plug in nato tanan mga podcast because mo siya kanang usa ka mother podcast with at kita ato ang mga link sa ato ang mga podcast channel. So yeah. And salamat kayo aning mata jud dahon ka sa inaning oras na kami. Di nakamata ko kay ana ko nga live sila. So kaya ako mong ang akong setup na siya tapad nara sa moang kwarto. So tulog pa akong kuan. Akong asawa ug akong anak. Bana ko nga mangugas mo kog plato karon mangugas mo plato karon mapil ko sila. Si tanawa. So muna siya akong katuganing kanang mo sa tagline basta magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba. Magkaon maginusara. Kaya na podcast pa. Kasi kanang inana pa na manghugas na mangiminaw podcast at the same time pwede ba gihimo podcast, di ba? So gwapo gid paminaw podcast ko na kay gabuhaton kay yung mura kag mas maka-focus kasi mong gabuhaton at the same time mura siya ka ng multitasking you learn something while you're doing something or ano bitaw. So nakakuan ka na nakakuan ka na one na kanang about I don't know sa inyong duha nakabante mo ni Jim Kwik. I think Jim Kwik is one of the kanang memory coach na nasa sa US. I think kadungog kuan na ata mo na niya na miyahang kanang brain levels gani na mga beta, alpha, theta. So mugawas ang imong imagination for example kanang manghugas ka or maybe mugawas ang imong imagination kapantay ka na kung maligo ka na times nga daghang kig idea mugawas imo either nang kuan ka nang laba ka or kanang naligo ka pagkahuman na mahuman kag muna sa shower kuan mawala na itong imong idea, di ba? So muna siya gusto na ko i-capture kana nga moment sa ato ang podcast ba na example manghugas ka like example karon ni Pat ng hugas, di ba? And then by the time manghugas ka na gud kay mga thoughts nga ma-create ba gusto na to dinha na to ibutang atong podcast kani nila, di ba? So wala tinood na siya ako kay kanang magtrabaho ko kay naagi ko maunaw-unahan nga kanang murag kani insight so ako ning kinanglan gina ko siya isulat good before siya mawala sa utak kay wala na
mo na lang kuan bro. Ambot na way subconscious siguro na ba? So, sa ato agin na ta, subconscious gina tapto. Iguan. Karani Nice po one, na no? kay mo ang dapat na-appear mo yung cellphone kay kanang Mm. pag nakoy monunan ba kay found din akong cellphone, save din sa notepad na ako kay murag okay kung mataod-taoran mo wala na. Yeah. Bro, napo ko nabantayan na kana mag-drive kog motor ba. So naagi na siya ko ano, example long ride, di ba? Bisig siguro sa sasakyan na nagi times ko na ugawas gid mong imagination ba. Bisig tog aware ka sa imong mga kinsa tay sa traffic and everything. Kung nagi imagination mo gawas nimo nga mo nang dagud sila ang podcast nga ilang gikuan na sa US I think is nagi sa maminaw sila na sa sasakyanan, di ba? Daghan kig Oo. maminaw og podcast na sa sakyanan. Though dinis sa Pilipinas wala kay sakyanan good, di ba? Wala kay mga Kadaghan ra sakyanan diya, grabe na kita traffic diya. kalamanan motor man good. Ah, Lisod kay maminaw podcast mag motor ba na discuss siya si Bako. info. Mana yun, di ba? Muna siya nakalisod lang. So sakto bitaw no nagadaghan ng sakyanan, nagkagamay ang daan. Mo daghan sakyanan diya dili gid ako ang dalan. Oo, iguan. Wag pating area. Balik ta na yung mong topic when katong sa to, kung memory Ito or differences. Yeah. kung memory. Di. Memory. Memory. Memory, oo. Ganun. Rehab. Wala lang, tsada siya. So namagi kuan ba kanang usay ibutang nimo imong kaugalingon gani into a state of imagination ba na akong style lang akong ibutang na mugawas akong creativities maminaw ko og kanang music at the same time na ko'y buhaton then mugawas akong kuan ba akong music lang paminaw is kanang yung mga mellow or kanang yung wag piano lang gawas akong creativity ay katuday no ang gawas man tuso akong subconscious kuan gani manggawas akong mga ideas kuan dinha na din nga nakisuwat. So usay ibutang lang na akong kagalingon. Usay mo boring man ron. Di man magawas ako ang akong idea, maligo sa kubi. Dito ko maligo. Dito na manggawas ang akong mga kuha. Paggawas na ko ana, ako gitong hinumduman to akong mga panghuna-huna while naligo ko. So muna so namagay active awake and active ba? Or asleep and awake gani. So momentum mo kuan kanang wag highest level kung mata ka kung mamata ka so mo na yung mga panahon nga na kay buhaton na kay kuan di ba and then also na matulog but in between those time naging mugawas ko creativity so yeah mo na din ako ibutang ko galingon Naigingon si Winston Churchill yes nga mugawas do yung mga mayong ideas kung magkuan siya when he takes a walk. Wag me time. Me time. Give time siya para i-relax na niyang kaugalingon niya. Walk lang siya. Diyan ay manggawas siya mga thoughts, mga ideas. Ako mailman man ko diri. So gabaklay gid ko. Mailman ko diri so gabaklay lang gid ko mo na akong trabaho gabaklay ko. So di manggawas akong thoughts niya. Kinahanglan na urag kitaon si nice one sa akong Facebook na kasi ko grant deal. Kasi ko kung ano mga journal ang Facebook eh. Journal. Okay. Di mo na og Twitter o Facebook na kinahanglan ako na wala din na ako na kinahanglan ako na dibuhaton ba. Which is I think nindot man sana siya na kana ganing naagi kay a way of expressing things pa. Mo na siya yung nakakuha na nagitila laing style ba. So imong style na wag inana ang imong way of kanang showing your idea which is very good actually. I think wala man ko sa ako wala man ay ang uban na siguro dili makasabot is because sila adapt sa ato ang ko sa Facebook na ko ginutan which is not good kay makita sa tanan. Noon pod more of expressing not impressing but just expressing. Sige. Yeah. Feel po na ako kay nganong sorry. Sige go. Feel po na ako kay ano nga
nganong gaabot man ni nga thought sa ako, why unsay Ah. purpose nganong gaabot siya sa ako, ngano man naunaunan man ni nako? Is it to share to people or is it because puro magkinahanglan ni may balance sa mga tao? Ano bitaw mo? So, I think mo po ni siya nakakuha po kung makakita bitaw ko sa kuha na you have your belief. For example, ang ubang tao na ako mo post na kay belief pero once at a time na mo post na ko ni siya nga idea, maybe you have the doubts of your belief na. 'Di ba? So No. So mo ginana na gani na may iba na kanang bitaw no inani man na ako na pero pag post niya sa for example kaning news or kaning ako bitaw no sakto man to iyang idea. So again nana kay murag second thought sa imong kuan ba si mo hunaan na sakto ba di pwede iyang idea na ako sakto pero naagi something na murag medyo tiny kanang kuan line lang na maka doubt pugos ako ang idea ba kay tungod ning gawas ni siyang idea which is ako mo pong kuanan na ni Mick og ni Juan kanina na mention ako na if everybody's thinking the same nobody's thinking at all, 'di ba? So kung pareha tatan na naghihuna-huna, 'di ba? Wala na nagahuna-huna na to, 'di ba? So nagiusagid na muhuna-huna kuan mo simang, 'di ba? Para makita na to nadi kahuna-huna ani in that part. So Ano flavor? di ba? Ko na flavor mo kuan pa ni Juan, di ba? Muna siya kung ayo kung yung sakto tayo mo ko na basta di kailangan din yung tao makabaluan na no na ano na kauna-una ka na maybe kuan ba kanang kailangan gyud na i-spread na siya nga news di ba Juan? Lisod pog magluto ka puro Bombay, di ba? Bombay na lang tanan panakot. Wala na ahos, wala na mga lamas diya. Dapat naglahi good then ako po say katuingon ni maganda when nga lahi bitaw sa tuang example share tag thoughts then pud sila gi-share murag lahi. What if kuan dito siya murag bitaw puzzle pieces nga at pieces na ilang pieces i-join to tanan we can come up with greater idea or possibly clear. Yes. Yeah, it's a really good thought no na what kabalo na ang ato ning belief dili gyud ay mo gina siya di ba? Na napo gyud uban pati ay na mas nindot na sakto to na basig kung i-combine tong duha mas manindot pa din no nang atong kuan. Which is okay muad lang ko kang nice one. One I think the world or kita as people what tag one big meal na kinanglan magkayusan na mga stoyo, na mga suka, na mga karne, na mga gulay. Ano bitaw na kinanglan na we need each other para makumpleto ang meal. Ano bitaw? Regardless of lain-lain of mga belief, we still need each other. Ano bitaw? So this is really actually a good topic no okay because of the podcast Bisaya Podcast PH kita mo yung mga flavor in our different podcast like you are from the UC Break or one from the Nice One so mura ganig nag-abot siya na mga ang Bisaya Podcast PH is like a meal na to ba na lain og mga genres mag-abot sa usa ka one which is making muna ngayon ko nga this is really a community based ang katong last time nga na si Ma'am Rech na napod siya iyang insight ang nakanindot ani kuan dako ng ato ang community it's really good actually kuan wa pagid nakaapas silang kuan sila Bianca wala pa nakaapas ang uban which is hopefully sunod makakuan na sila maka join sila sa ato ang kuan chika din kuan kinapod sila lang insight good. Maabot ra na nga panahon. Lamas. Maabot na siya. And the good thing is that we're so consistent din ba? No. Basin sila ang dessert. Meal Possibly, diba? Mag-fine dining. Appetizer ta. Kita may gaon na. Nice one. And so ang akong kuan pa dana no kani mention ba ni Juan last time na about indifferences na kana ganing laylay nationality na mo yung laylay culture di ba laylay culture na imong makasabot ka ba nga inani iyang na nakahuna siya ani is because ang iyang culture is in ani like si Juan na siya igorot side and also the Camiguin culture
na naabot niya as a whole person, which is also the travel. And for sure ikaw po siguro din kanang kuan Pat na nagod kay mga exposure in different kinds of nationality, Mhm. different style, diba? Kana I don't know how do you react to those kanang inana na mga differences, or siguro na ba kay panahon siguro na ma-accept siguro nato na di ta ma-accept sa usa ka cultures because we are indifferent, something inana. Be, saan na nakwa. Kuan mong diri melting pot mong gud na yung America good. Murag di lang siya black or white, tagan gid siya murag may mga Arabo. Diri sa amo gani makurat ka mas daghan Arabo. Mo'y pinakadaghan Arabo. Most dense Arabic community outside of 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 the Middle East. So daghan Arabo, daghan pud mga incheck diri kay daghan naman gid gani kay daghan incheck. So how do I accept that, bro? I see gina-observe na ko ang mga tao and bro magkuan lang, they just do their own thing, they just Okay. ito murag wala lang murag nga lang gid na pero kung bago pa ka diri mo na makuan gini mo mabantayan gini mo ang mga differences sa tao, then as you go along murag Wag ba sa okay ra. ma-realize mo nga murag lain gid ta gid kinahanglan gid ta nga maanad nga lain-lain ta ito. So And ikaw Juan, nakaabot ba ka sa point na maabot ka nga musud ka ni nga group or something nga mayon ka because you're in different sa ani nga group, di ka feel nga you're welcome, something is because you're different, something inana. Yeah, Juan, nasot. Actually very rare nga moabot sa point nga dili Dili. ko participate tungod lang kay murag feeling nako lahi ko. Ah, Kung naaman galing na tungod na kay nakoy kanang prior nga ako ang hunahuna sa ila. Dili nga hunahuna sila sa pa. Ako nga gano'n sa di ko kangi ano nila ba or di ko nila trip. So oh. ako ang choice, dili sila. Ako naabot Okay. actually nila. So dili lang ka mobutang sa point nga naa ka nga instances ba nga malanganin ka, diba? Yeah, mo na. Dili So nga di mo ko nila gud feel. Sila akong dili naman feel. gud. Di na lang nimo ibutang imong kagalingon nila, diba? So I think it's as a matter of filtering people na lang ba nga kinsa gid imong dapat na sudlan, diba? So mo po na siya, I think mo po na siya ang ako ang kuan sa abroad ko tong kuan ko ba nga nagi times nga dili usay gud masagol ko sa mga foreigners rather than sa mga Filipinos ang uban. Na ako yung mga selected kayo ng mga Filipinos gud na makingon ka nga grabe ka strong ang among relationship, but na times gud nga mas kuan ang foreigners na makuan ko ba ma-close ko sa mga foreigners maybe ano mo because na when ito no because ano mo na ako sa dili kami ka-interact sa mga Pinoy diri kay mura mo nailain nga feel bay dili ko kasabot nga ano bernay murag discrimination against sa pareha na nain murag basta yung Pinoy gid nga mentality ng nga kanang murag ito naturally kuan ko siguro na to kanang nana i-compare nila ilang kaugalingon sa imo nga nurse ka ana bitaw dili ka nurse. So same sa data kanang mga experience day kanang Pat no na nagi ang Pilipino magud kay naka-mention po ko na ganina ni Mick na about Pilipino ang Tagalog, ako kanang Bisaya ag Tagalog, ano nga gusto na to na i-break kani siya nga mag bound kanang sana mag-line na mo na naka-separate na to is because sa ato ang culture mo gud ay Bisaya say gito sungugon ta mabuli ta about sa ato ang accent, di ba, na gahi kitag kuan, di ba, na usahay sila pud mga Tagalog ano na ba nakita sad mo retaliate na lang po noon ta, di ba? So dili ko ganahan tani mo na siya akong point na gipili na ko siya nga topic is because gusto tayo na ko na ma-break kanina siya nga kuan ngano magid inani magid ta mga Pilipino di ba, na magkaaway-away man noon ta. Ano even sa gawas. Ano sa imong kuan na kay mga Tagalog na kauban Juan nga usay maka-sense kay na inana ang atong kuan. Ako ba nako experience sa gawas pod di ako sa US Utah ko sa una pat and Utah nang
Murag, Shout out Utah. murag exchange student ba sa school bitaw. Murag Yeah. serve as our OJT. Dito ko Nice. naka-encounter na ko yung mga kauban nga Tagalog pod, na ko'y kauban nga like nationality. But mo lagi sa Pinoy bitaw. Though na ako'y kuan nga gusto ko makamit like samot nagpinoy nga naa dito daan. Kay grabe kito nga lugar, murag rare ra kay ang Pinoy. And ang mga kasabay nga Pinoy nga kasabay gino pag-abot dito. Kita gyud bitaw ang difference in terms sa Bago sila. kanang samot sa pamatasan kanang kuan. In terms sa patience kana, murag sa ila dali ra kayo nga ikasuko murag nabiki lang murag need na gyud dapat nila ipagawas dapat minsan nalain ko unsa ka man kita rin murag upat pamanda pugong-pugong or unsa ba and siguro ako ang na kuan sa Pinoy kani bitong pagka archipelago nato murag daw ko siya grow Lagi. kanong lahi gyud ta and then murag budag lahi nga countries mini countries sa usa ka Lagi? country Lagi. Ilang Usa tribes na yun. usa sa gina. I think usa sa gina siya. I think sakto na nga direction ni mo. Sorry. Storya ka. Nice. One. Ikaw na. Di ngayon tago kang Owen nga sakto na nga direction ba nga kinahanglan na i-break nga sana culture or Boundary na to pa mo ganang separation guys ato nga kuan. Kinahanglan na i-break when I think usahay pud kay maybe gakay tabo lang na sa atong utok lang sa bitaw nga mura lang bitaw ato lang murag impression nga basin hindi sila ganahan sa ko basin nga naon ta basin murag ni gawas pud nga at least sa ako ni gawas ang insecurities bitaw nga murag basin nila kung i-judge kay ingani ko ingana ko so murag ako sila na kinahanglan sa sila ilailahon bitaw and see for myself. So usahay man gud kung kita man gud mo initiate sa ilaha muna siya akong pangutana pud tani ba na night times gud nga mo initiate pero dili ta welcome gani na dili ta welcome sa ilahang belief nga maabot ba sa point ba na katong kuan na kailangan ba nato i-disregard nilang o i-filter ba nato sila, di ba? Katong ang kuan ng point ni Juan sa ganina ba na dili na ta maabot sa point na maabot ta din na posisyon nga i-discriminate ta. Or usahay mo gud kailangan ta mo reach out sa ilaha just to say nga pwede to bukto ni siya nga kuan na boundary na to or kani nga separation na to. Now usahay ang kung kita mo reach out gud basi bag dili po sila ganahan nga ma-break na or ganahan lang sila because inaara gihapon na separation. Wag inana gani nga thought na ako tani nga I don't know kung pwede ba gud na siya ma-break. O siguro katupong tungod sa atong mga separated through water, di ba? Because of island to island, di ba? Usa sa siguro na one role pud nato nga nagabuak-buak kini atong culture, di ba? Pag abot na noon sa gawas na magkaihusa na noon, mag-away gihapon, di ba? Ngayon galing. Na one time nga. Nagudi one time nga nasa sa Dubai. Sige. So nagudi one time na nasa Dubai na mag-away ang Pilipino. Mag-away ang Filipino, both mga Filipino noon nga nagdinunggabay gyud nami sa Dubai ato. So makaingon ko ba na ubang mga nationality mo ingon ba na uwihan niyo yung Filipino so dangerous man sila. So kita man noon nga nana sa gawas nangita na kita para sana kanang magkahiusa kita nito ba nana ta sa gawas na nabaho ta nawala ta sa tuang country na pagkahuman dito mag-away noon ta dito sa gawas na. Di ba? So, yeah, mo akong usa sa experience. Sa ito yung sulti, Juan? Ako na ko apod anang murag somewhat belief about ana. In terms of differences, murag kung ato ang goal is kanang dapat magpareha ta murag malabo gid siya. Ako sigurong kung mabutang nga solution is kanang dawaton ang pagkalahi, the differences dawaton na siya and then magsinabtan na kay ako murag dili man gamatter if pareha. Di siya gamatter if pareha. What matters most is kanang gasinabtanay. Acceptance, di ba? Kasabot ka na inana siya, then inani ko, then madawat ni mo inana siya, madawat kay inana ka. So mag-complement ba? Not necessarily pareha kay na respect. Bitaw sakto. Ang ako lang is dili ang gid magdaotay. Mo ginano. Maabot sa point. Siguro kung night times ka
dili gid accepted, or example inani gini siya, for example lang, accepted na ko na inani siya pero di ko ganahan ani na style niya, pero okay fine, accepted na ko na siya na inani siya, pero dili gud sa point po ba na idauto na noong ka sa pikas, di ba? So mo po ni nakabati good, most na naka kuan po. Dunggabal na siya win. Dinunggabay sa tagbalik. Mao. Storya ka lang. Pagsumbagay mo Dagang storya. Sumbagay. And muna siya nakatapong one time na ako sa Turkey. Kaya trabaho mo kog barko sa cruise ship. Sa cruise ship na lahi sila culture dito. It's because kung musod ka usa ka restaurant or usa ka store, mangutana lang kasi silang mga prices o mangutana lang kasi silang mga sapatos. For example, kay katong akong kuan ay eskwela ako man to kanang sapatosan. And then nangutana lang ko kung pila ning sapatos ana. Dili sila ganahan nga dili ka mo palit. Ugson jud kag palit nila. And dito ko nakakuha na atangan kog duha ka Turkish nga ngano dili ko mo palit na ako sud mo ready na kay ko mo kani kung mag-rumble ni ready na man jud ko duha sila ka buok ako pa isa. And mo lang na siya ba na then maka-realize kong inani gid silang culture no. And kabalo ka nga dili biya maayo. Dili maayo pero again you need to accept it na inana sila. Pero kuan sana kanang dili gid mo pud mo kay nga pati po dili mo gid ako ni kaya inani nga culture di ba? And ang akong point na ba na yeah, we accept it but dili gid naagi times pud na dili nato ma-take pa. Ang ko lang is dili lang nato daoton, di ba? I mean just sharing this but at least kabalo ang uban, di ba? But ang ako lang is dili nato daoton na dili pud ta lang Turkish ngayon ana, di ba? Basta wala lang sila halin niya gusto nila nga mahalin. Posible sad nga tungod kay kabalo sila ba na kuan mi na pag-ingon na where you from? Pag-ingon ko I'm Filipino. Kaniana din sila na mo gani kabalo ka na basta once tanang Filipino mo lain gid ubos kay pananaw sila na I stand proud ba bagud na okay see fine I'm a Filipino di ba I mean dinha nimo kuan lang ba ang mga differences so yeah mo siya nga ako ang one of the experiences po na Pero mundong po ko ato nasa Malaysia ba? Kay Marga pag inanawin kanang makaingon lagi ko nga ilang market dito murag mo ni bagay nga dapat OJT-han sa tanan mga marketing students kay ano man dito bay di ka undangan nila hantud di ka mo palit. Example ngayon sila 100 ni. Mutana ka 100 pag action na din kag atras dia ay 18 na lang then pag ngayon ka dili na asa man 50 ana bitaw hantud sa di gid ka mo palit nana ilang style so kung murag sa imong tanaw di ka murag malabo nga mopalit ka ana nga butang ay nalagduuli kay dahi sila style bay grabe mo market kuan pero kana marketing price war na no price war na imong kuan na kinsay mo buog price na mo muda pero mo lang na ikuan lang pod na kung ang tao mo duol sa price mubiya pod siya tungod sa price kay na makakita gani siya mga barato pa sa imo so mo na siya mo kanang take away ana nako sa inana nga basta pugson ko sa price na paghuman papaubsanay baka tong sulti nimo na 100 man mo 80 ako ni mong 90 ako no 50 na gyud di ba so paubsanay ba kinsagi lig-on og ganang kuan gani cash flow di ba kinsa wi ako kuhunan katupong ingon nimo ganawin ba nga nagi instances nga murag di na to matake murag yes na differences pero murag di na to makaya murag kita na lang mo palayo kay ako gato ko nga murag bitaw kanang ulan ang ulan ba di na to mapugngan pero atong kaugalingon makontrol na to nga kita mabasa sa ulan di ta mabasa then very good analogy ugos nga bag-ohon or maundang ang ulan may magpayong ka or ay gawas para di ka mabasa murag po na akong murag prinsipyo bitaw sample ko natay mga iba controls kinabuhi yang uban si tagreklamo sige kon nga sinana gina siya pati batasan gud ko ganan niya di ko kunon paduol iri ayog duol murag bitaw ana kung di nimo makontrol ang tao or ang sitwasyon sakto di kay ang imo makontrol imong kaugalingon di man sila wow so yeah so muna siya a topic yun nato no na I think this would jugay na nato na siya kanang murag
again, I think ang acceptance sa gyud dili na siya ang separation lang ang gusto natong i-break. I know dili ginato pwedeng mausab sila, but ako lang is the separation mo siya akong topic gid na i-break na to ng separation between culture to culture, especially one Filipino, one and also it's really good kuan po ba na maybe this platform or this episode or this podcast nga Bisaya Podcast PH na we also initiate that kanang idea na maka-break sa na not only let's start from the Bisaya community ba na makaingon ta na okay, let's reach out for the people nga mo na makaguba sa tong culture, maybe at the same time sila po na they will accept our invitation to break that one that boundaries, no? So muna siya ang akong almost take away gid na. Kay di ba Right. moro ba yung anong na Bisaya Podcast PH Pat ba? Yan. I mean, hindi man ako ang ako may gipahawa. Di Kung ba sila buha, may wala isip- pa. Sila may ni-separate sa ako. Sila gusto. So, salamat Which is sa actually- ila, kay nabuo ni. Ah? Mo. Guan. And the good thing about Gabante ka, Pat, I think you're one of the pillars of this podcast, of this community. Doon sa You're one of the pillars, kid ba? You're one Pillars? of the strong kaya. Kabalo ka, you're admin ka mo ni Mick na. I think kami ni Nuhuan na ang second na murag ning support ani, and then after that one nanay Pillars, mga nakabantay namin na nanay ning sunod nato, di ba? Ang ato lang is just to convince those people na gusto mo musud like ni Mario katong tani kato one na imuhang kaila tani. Let's convince, or let's not really convince, but invite na lang to be in this community, and then siya na po he will do his part na po to invite other people until such time na mas mudako gini siya mo. At the start, but the father of this community is ikaw mo gid si Nick, di ba Pat? Father, Big kay ako lang nagsugod. Ako lang naghimo sa kon. Uy. Nice one. Nga. ay mo dakwa. Yeah, so Saan? si Mick yun ang nagkuan. Si Mick yun ang murag nakapadayon na ni ako lang nagsugod, ako lang murag tibali, naka-spark sa kalayo. Pero mura lagi at parehad tong atong point ganina nga kinahanglan ta kinahanglan natong each other, so in a sense kita magyapud tanan ng pillar sa ni murag kita ang tanan ang murag inay lang makadako ang kalayo tungod sa mapaso ng kuan ng pamilya. It's a good thing is because kanang at least you have the idea first, diba? The idea first, and then naaning belief ana na idea, and then after that one ihatag na siya sa next in line, the next level, and then siguro kami na pod it's our chance na pod to share that idea to the next level until the next level. So kinsa na pod itong mga mashira na kuan ba no? Kanang the early adapters kumbaga. Kita may mga early adapters for this podcast PH. So yeah, mo na siya. Gusto lang ko mo add nga gihimo ko na ako ning group kay para ma-compile ang Bisaya nga podcast bitaw kay lisod mo kay pangitaon ng Bisaya nga podcast kung bulag-bulag lang bitaw mo kinahanglan pag mo pangitaon nga may pangalan to nga podcast bitaw. So diba? murag kani siya nga group na siya bitaw mausa into one place. So kung gusto ka Bisaya nga podcast ani lang ka sa Bisaya Podcast PH nara diri ang murag playlist nga mo gusto. Yeah. Itong Yeah, gusto ko. so mo siya- As nice one, as na imuha dire, na huge upside, na BOC break, di ba? So ang kuan po na is sakto tong gibuhat ni mo one nga kato ganing directory na atong mga kuan na mga muni mga Bisaya podcast, di ba? At least katong mga tao. And I think nata sa mga edges na kana ganing I know ang Bisaya karon wala pa man jud kayo ga-adapt kanang Bisaya kanang podcast consumption, di ba? Wala pa kayo na consumption sa mga Bisaya na mag-podcast. And it's really a good kanang start nato ba na to introduce also this platform
or this kanang genre na naapod may na existing kung kasi ganahan na dapita. Actually, we're not in the masses magod nga purely English kita. Na uban nga bisag podcast kanang Immigrant kailangan niche. gina for everybody. This is for everybody na makasabot tanan. Ang ato lang is kaninga channel o kaninga podcast Bisaya Podcast PH is really intended for the Bisaya gid. Of course, makasabot yung love kay Bisaya o gitong gamiton, di ba? Ang atong language. And at least makaabot po sila ba na na ako comfortable ko aning kuan is because this is my language. Diba? So Yeah. Yan. Kaya mo po na kung rason nga nung nihimo ko sa ako ang podcast UC Break kay usa sa akong mga struggle sa akong while akong transition diri sa Amerika kay murag gimingaw na magkog Bisaya, gimingaw ko kanang istorya Bisaya, gimingaw ko istorya og kanang bitaw so murag himo rin naman maayo niyo din naghimo-himo lang giganahan mo kog podcast pod sigo pa minaw podcast ay kung sa mo kog podcast ba naghimo ko then dayon tugtod kamulo kung si mga pila na ka episodes nakabantay ko na gapaminaw nagaingon sila nga kaniyo ganan ko ani kay gimingaw na ko Bisaya na niya taga Kwan sila taga UK bitaw na ko nga gapo sa it's really it's really nice no mo siya kanang comfort food kumbaga. Yes. So for example na mo ka kung naka sa gawas or naka sa kuan makayon ka gimingaw mo kung adobo magluto ko adobo or magluto ko kun sa mga Filipino food. It's the same thing pud ba na katong mga taong nasa gawas sa Pilipinas na mga Bisaya na makakuan sila na gimingaw mo mga Bisaya na mga istorya binisaya gid na mga purely Bisaya. So mo nang nata din hidapita kung asas lamang mangita sila ang anang genre nata di hidapita di ba naka ready na ta sila ha. So yeah honestly akong so Juan unsa na mga din ha so gusto po mo ma-extend exactly it's almost sa 7 o'clock I still want to extend this kung ganahan mo Juan okay pa tani Okay kayo or maybe okay pa ta okay great so ang akong Juan lang ani so yeah, wala pa man. I think wala na siguro yung apas na to ani. I don't know kung naba ko wala nakitaan nga kinsa ganahan mo apas. I think na naman tanan. So mo na siya. I think ang kanang kuan, ang kanang atong balik to atong kuan. Everyone if everybody's thinking the same, no one's thinking at all, di ba? It's really a good thing na we are on the part where lahi ang ato ang genres, lahi ang ato ang language and mana. So yeah. So muna siya nga. Sorry. So yeah, sige go ahead. Sige, sorry. No, wala ko thought. Fill in lang ko. So ikaw Juan, okay na namin na kay mong kaon lagi na mais lagi na. Paibog ro sa inyo dia. Mo gani lagi na mais. Mo yung mga di ba? Comfort food ba yun nato na, di ba? Mais. Naman ba mais food? Ano? Na tipok-tipok ba nga kung matipok. Kami kayo. Unsa yung ganan nga mais as kuan kanang parat kanang asin or asukar kanang sweet or salty. Asin ba? Butter or salt? Ba mas lamin na ba kaysa kanang sweet corn sa man sila. Lagi. Di na kuan sweet corn man ninyo ada ba? Pero sweet corn niya. Wala na gibuhat lang ng tangan. Pero mas kasi ganahan nyo ang grilled o ang fried or kanang katong oil na kuan. Katong grilled ba kanang sinugba gani nga kuan. Okay gyapon gito ba? Kanang di ba? Mas juicy lang yun na yung inani nga gilungag. Yeah, dito. Mas mo puff magud siya kay mo ang ipastin. Mahal bang mais dia or barato ra? Gawas. Dire? Gusto ko kay di na ko ma-compare pila ang price dire ug dia. May bata na to. 250 siguro pesos usa. Register man eh. Register na. Ay. Ani ka dire 1 dala ka og 100 ka book ka kuan. Kamais. Diyan mo tag 50. Di ganan siya ka. Hindi yan na state.
Unsa na nga state? Michigan. Legal ba diya ang kuan? Nga. Weed? Oh, kayo. Legal kayo. Weed mo karon. Gingay ko. Joke lang. Pero legal. Yes, legal siya. Akong asawa kay trabaho siya sa dispensary. Si Kay Naging also a member of Bisaya Podcast PH. SPH. And Okay, I think na-interview po na siya one time nila ni Mick, di ba? Na Nila Mick, yeah. Stoner Mom, yeah. Si Stoner Mom. Mo na akong asawa. No. Mo na yan. Yeah, ako to asawa. Small world ba? Di, ansa na kanang naka-istorya din may ganina ni Mick pod sa katong kami pang duha kay siya may una ning abot kay mog na siya lakaw. Naabot lagi ka ng time sa family since naka-mention naman ka about among tanang asawa o mga pares. Eh, tayo times good because of this podcast. Wala na tayo time usahay ba na mulaag. Sa ako ang aside, I don't know, I think sa inyo ha, okay man natin makita man ako na napo kay mga makita man na may mga almost kawas, di ba? Ang amua lang ani ni Mick, ginaisahanan na mo no say wala na may time maabot gid sa point na mag-jealous na tungod sa imuhang passion at the same time sa imuhang family. And mo ni among call to action pud sa among kaugalingon nga dapat i-manage ginanamo po din hanapitas because that's the gems po di ba? Those are the valuable kanang thing in our life pa na family is there for us kanang na podcast na mo support sa tuwa. So, yeah. And imo nga one nakawan baka na ba kay mag-ilog sad sa imong oras ug sa imong kanang ako po sa inyo with regards sa aning partner, ako apong prinsipyo ra po is as much as possible i-appeal bitaw, like not necessarily nga pareha gyud imong gabuhaton but pareani karon na ako sa ila tara siya diri actually bitawng involved and samutan na milakaw with friends or na activities na kuan. Ako yung gusto mahimo uban mi kay para kung siyang hilig naapod ko dito, akong hilig naapod siya. And then mo to di makaunaw na bitaw nga mura magkailugan kog time ana bitaw. Bitaw. So at least we are doing it together. Pero ang imong time to do the podcast, ang imong time lang dili ba mo conflict sa iya ha? Di man pud actually ako ang kuan sa podcasting karon di gyud inana ka murag focus kaya akong naka-realize na ko ba nga di gyud kaya buhaton tanan. So okay work focus ko dito and paningkamot ko nga after work dito na pud ko sa mga other na ko nga mga hobbies. Una man gud usahay kay bisag ting trabaho aga kuan ko lihok about sa podcast uban pang hilig and then maabot sa point nga nani mga deadlines gareklamo na pud ko which is ako ra ning binuhatan kay imbes nga trabaho unta to para igahin sa kuan di ko buhaton so karon medyo ako lang ganoon nga kung unsay makaya mo niya akong bagong prinsipyo ron. Yeah. Yeah, ka-relate kay kuan kang kuan kay ako kaagi mo puguan na nga kanang dili ra man ni karon ay dili ra man ni pirmi nga gasige mi guban-uban sa asawa. Sa una tong gasugod pa ko sa podcast kay sige sa mig kasuko siya sa ko kay sige lang ka podcast di ako di mabisi biya ko ba kay kuan kanang ako effort mong gigay ko sa tanan ako ang videos o kinahanglan nga kuan kanang mas more ko mo focus sa video nga podcast o kinahanglan nga i-match na ko ang audio sa video. So mo na realize that dili manimaw ang mas importante gid ang pamilya kaysa so ako ging gituyo nga mohatag sa gigong time para sila. Mo to siya ang kuwapong kuan ba na sa at first pag sugod gyud akong podcast na niana ko niya kay 2020 man ako ni siya na nabuhat na sugod gyud ang imong podcast somewhere in November. So before pa na ako yung mga pila ka months pa nagihunahunag maayo unsa ni siya gikan sa equipment and everything na po appeal gina siya sa akong plano na niana ko niya na maybe in 2021 this will be our rough kanang kuan good years kay nagugustong iabot ni Hidapita. And then mo na siya kung gusto na dapat consistent. So nakasabot na siya Hidapita na dapat every week nakahimo jud ko ani na ako nga mga postings. And then but later on makakuan jud ka ba nga
nagid tay needs gid na kailangan i-support po din hadapitan na bisan tuog gusto nimo wao na siya in this year na kay gustong i-meet nga imuhang target pero dili gyud nimo angay kalimtan gyud ang kuan. So karon na wala siya necessarily na ning demand but I feel already nga murag I think I need to kanang give info din hadapita nga kailangan gid ako na siya ihatag gyud. So karon ang akong kuan wag ning relax ko kadali sa season 2. Pero ang akong gikuan is ang ako wag yung promises ng katong newsletter ug ang katong episode ma-produce ko na ako every week pero ang tanang mga edits medyo ni relax ko na I will focus on kaning mga factor pod sa akong personal life, di ba? So, mo pa rin siya akong mga lesson learned pod na usay namo gud tay mga disagreeable person ba kanang mga tao nga gusto jud ka nga nagud kay makuha butang di ka I don't accept no for an answer mo ginana gani di ba nga pugson gid ako kung gugalingon na mo wata na bitaw si Mick nga ako nga is it really healthy nga usahay mo bangon gid ta usahay makalimot na sa ato ang katulog just because di ba bubangon lang gid ka para ani o mag-edit jud ka para ani di ba kaya ako na I si Mick. So makaingon po ko na bitaw no is it really healthy but sa ako maybe it's really healthy it's because after all ang fulfillment pero mula ligya pa mo makalimtan ang taong nasa mulik di ba at the same time po healthy siya kaya imo man siyang ato man siyang passion pero gusto ko mo add kang Juan nga usahay pod masobrahan na ta sa tong passion nga kita na noy murag gaapas na sa tong passion bitaw nga magsinatag gibutang na to na stress sa tong kaugalingon nga unnecessary man na siya nga stress pero murag ito di na din siya lingaw murag na siya kanang trabaho no so muna kinahanglan mo dumduman nimo nga kanang murag kuan dapat malingaw kasi mga buhaton di ka mag-apas or basta ambot lang ako lang na para di ma-burnout ko. Naabot bitaw sa point nga nakakuan ko ba na ma-burnout jud ko ginani in the long run. Pero especially kita one di ba or kita mga solo podcasters wala pa ang amuhang ang kuan ba ang transition gani na ano sa ka kutob no na gikan karon inani pa solo antud ano sa ka kuan na nakita pagid tanan antud asa gini kutob ang atong podcast nga solo pagid di ba it's really nice to have na kanang co-host like inani di ba ang interaction like ideas di ba just kanang kayon ko ideal gid dapat ako sabay dili ako maglisod kung na ako'y mga guest or na ako'y co-host na bitaw. Maglisod ko na sa akong podcast. Pura ko magbulol bitaw. Kasi ko nauna saya like unsa man yung gusto mo atong istorya na bitaw. Sasad mo po na akong kuan na dili gid ko anak kamaayo pero I think di mo ni siya nakanindot di ganun siya na podcast para nagi kay practice ba nang practice ka being an interviewer being a co-host being inani di ba so mo ni siya wag din siya nakanindot ani nga podcast. Di ba? Wala siyang exercise ba para makakuha ng... Kaya ako po, actually na ako'y isa naka-episode nga na ako'y guest. Nagsastorya ra po niya ito din. Kaunan ako, record ta ka ani. So, mataw mong gi-record. But actually, pag yapon ako gi-publish, dugay na to. And then, dagan ako gipang sa aran nga mong guest. So, ako'y time pa ba? Mula gahulat na lang sila nga. Kano sa man tayo mag-storya? But, eventually mag-upload na ko mga uban nga with guest but di lang siguro nga tag-as kaayo kay ako siguro maminaw sa di manguganahan kung taas kaayo pero apil pero pag maminaw so mo po na siya kung kuan ganina no na ako'y kanang feedback from kanang Apple Podcast nislihan po naman na siya ni Mick earlier na kana ganing ang iyang kuan dito ang iyang reviews ako is I hope it's more on 1 hour daw ang ako kaya kung kabante mo sa akong episode more 6 minutes 10 minutes ano ba so ganahan tan sila na maminaw sila 1 hour nindot ang content pero ilahalang feedback is
short form ro ko no ako. Nabitin sila, nabitin. Oh, mas like nabitin. So mo ko bitaw no. I mean, we really kanang sa tawag kanang listen to our audience na unsa gud ilang mga gusto, di ba? So karon makayon ko nga really mag-change ko sa ako ang style to a long form than a short form. Which is kung ikaw may solo podcaster, lisod kayo mag long form, di ba? So mo ni siya nindot Di man. nga kung mag Di ba? Ako lisuran ko Ganahan mag magyaw-yaw. bitaw Alam ko lisuran ko. Kung kailangan. Pero tanawa kani, di ba? Kung to think kani siya nga episode is from 5 o'clock po gani siya. 5 o'clock in the kuan until karon, di ba? So 2 hours mag, man eh. mag 2 hours na taan eh. And then, di ba, when ang ato ang intensity sa ato ang topic kakuan gihapon, di ba? Ga fired up pag gihapon ba. So, mo na siya nakakuan pod sa basta mo na siya nakanindot pag daghan kay mo na makanindot sa long form. Pero pag solo, mo na siya nakalisod pod umabot kag 2 hours for solo. Unsa kay mo masturya na daghan ni jud kay istorya siguro ana, di ba? Pili average nimo Pat imong kuan kung mag-solo ka. Ako 1 hour kapin, 1 and a 1 half hour ka pa, siguro. I think okay ra na. So kung 2 hours no, di so. Kung 2 hours Anan kasi Pat og kuan eh. Oh. Magtabiay na siya Raisak. Doon na, maglakaw-lakaw ko 1 ba nga gawnaw na kung sa huingon na. Buang deal lakaw-lakaw. So bisag offline ko na kuan nga kung kayaw-yaw. Buhi lagi na balag siya Raisak. Wala siya. I think I will also kanang ang kanang feedback gid katong na ako sa na dawat na mo sa Apple Podcast na kuan. I will cater those kanang concern. Pero I think I need to involve kanang other people para medyo interactive ang iyang kuan ba na long form. Kung ako ra isa, I think sa ako ang capabilities maglisod ko long form pag ako lang isa. So kung duha mi na ako'y co-host, mo na siya maka-interact ko into long form. Tawga-tawga lang eh. Oo, sa Mag-andam kag pangutana ba din? Himuon Oo. na mo tiglasas pangutana para sumangil ra. Mga ito, ang ganun, topic ng kwan. So, Scripted good yeah. gyapon. Yung imuhan na Pat, wag na naman lagi imuhang kwan na. Imuhang ng mata naman ata na imuhang mga kwan. Pero mo kasi mga anak. Mata, kadungog ka. Diri na ata, di bata diri. Si imuha din na kwan. Si imuha din na kulbaan. Urat man kaspat. Sige ko mo ko nadunggan. Imuha din na. Imuha din na one. Kwan. Urat gid kung gichanak moabot sa Amerika ba. Kay katong naabot ko sa gawas murag feeling na kay may mga aswang diri murag sa Pilipinas wala lagi na. Oy kadaghan, lamo kabalo. Mga aswang tinuod ni tao. Gan diri eh. Di diri bay. Gan ang mga balbal para sa kuha kay mga tao ginan sila kay nga Taong buhi. Ah. na di mayog intentions. Lahi na sad ni nga topic eh. Bitaw nindo din. So by the way, kinsa may sudod na to nga kwan nga host nato? Kinsa may wala pa ta kwan. Gusto ka Wala kanang ako Balik kang Pat. diloy. Make. Balik Si pa ni Mick Mick pa. ata. Oh. Basta Or- gusto to si kuno si Bisaya chick or si Kwan, si Bianca. Eh, Oo, yan na ba mag-group siya, chat ba? ning Kwan ba siya, ning message ba siya sa tuang group niya siya, kung makaabot lang daw ko siya, kay first time niya mo appeal sa ginani. And naabot siya, nagsugod mo siya solo, then karon na siya mga interview, na siya iyang mga kuan. So, which is, I think, okay siya magdalag inani nga interaction ba, na kuan, Oo. na siya iyang experience. And hopefully, sige, Ikaw- suwayan ako siya kuan, kung ganahan siya. lagi ikaw mo kuan when ikaw mo murag invite kay ikaw ang host karon so ikaw na pud na murag mo nominate Bitaw Oo. no, bitaw no, sige. ya kumusugod kuan siya lang. Sige, Kung kuan dili. akong kuan. Kato lagi si Mario tani mo to tong i-invite na sunod na si Mario. And kaning kuan ba? Kaning ato ang kuan episode day. Is it really Sunday? Is it really Saturday? Unsa may preferred yun nato? Nga kuan. Unsa may ato ang
So ato ka nang sabutan dito sa sa group chat. Siguro mahimo tag Sabutan. survey again or unsa man or discuss na to Pwede. ng one topic, diba? And para makabalusad mo nga or kita ma-block na to ng schedule ba na okay kani nga kuan tuwagin na siyang Pwede. kaning kamo for example, diba? Sige. Or of Kasi course na now nag-atang mga sa tuwa ba? At least aware sila nga na nagitay schedule. schedule ba mo gid trabaho lagi balik na sa tesis gusto nga magtrabaho ni ginato niyang podcasting. Sunday ra mong week ko pwede gid kay trabaho Sunday. lagi. Pwede gyapon kuan. Flexible siya basta weekend lang siya. Like mag-announce na din balag Friday murag atangan lang ang announcement kung kanus agyod every Friday or sa ba. Pero kung kinsay Flexible mag-host, siya. kung kinsay Kaya may mag-host, mga- kailangan ikuan po nimo murag a week in advance para makaprepara. Oo. Oh, Anyways, dayon man tag bilag isa ray na Dayon oh, si Pat. diba? siya Dayon ray gawin isa sa isa kay na lagi. Di gusto na ko ni singit po nga gusto na ko encourage Okay. ko na to mga female members to murag ito Oh. murag too much Oh, male energy bitaw, na kay dili. bitaw. Ang Sayang na ang napod mga sila. kabuang, na ang mga pan, di ba? Female presence ba? Bitaw, Masawa bitaw. din. Kung sawa, Hmm. maulaw man siya. Ako mo sige na ingon nga na siya gusto siya mo appeal sunod. Okay, nang Sige wala siya na to. lang ka. Pwede kayo. Ako ano. Or bitaw kana sila biyang katong last time na katong sa Discord na to nga kuan. Ma'am Rachel. Si One Ma'am. nasa mga Rachel na si kuan. No pressure. Gamay pa kayo ang ato ang mga babae ng mga podcaster. It's a good thing at least na lang duha na lagi mo kuan pa mo interact sa babae nga kuan na thoughts. Yeah. And sige, siguro dili natin siya last one nga. I think napasid mo yung pangkuanon sa nang orasa. Basig Easy. napa mo yung mga buhaton. And then ang ato lang kuan is before ta mo leave, plug in sa imong podcast. Unsay ganahan ninyo, unsay inyong kuan ba, i-invite asa madapita gusto isulti. So, sa may ganahan mo una ninyo duha. Ikaw Juan, ikaw Juan, ikaw may una na ka. Sige ako. Plug in sa imong podcast. Una, nice one sessions mo ni ingon ako nga atong paminawon aron atong sa to atong paminawon aron ang kinabuhi nato mas mapasayon. Mapasayon, Dili na podcast record ta og mga podcast nga practical ug mapuslanon nga makatabang sa tanan, mapabata man o mapatiguang aron Yeah. mas mapasayon ang pagkinabuhi. So, mura ako Bisaya podcast and then looking forward for more nga mga episodes nga ma-upload nato. And ako di lang pud ko gadali but I'm very happy sa mga support sa atong mga kaila nga kuan nga kanang ganahan ra pud paminawan Oron sa baka respetar na lang nila kay gawin na tani kay luoy. Bahala na sila diya. And also kani pong ako ang idugang i-share is kani ako ang new profession karon which is coaching. So Yes. I do coaching. I'm di man ipang brag pero murag kailangan namang gud siya iingon gud gyapon as part sa pagpaila-ila. So certified Yes. coaching professional. Very good. And I do coaching for now sa mga listeners dia. Actually I'm still on my pro bono nga mga sessions. Yeah. And mga labi na sa mga podcasters na to para makatabang ta. Actually coaching is very good. Di siya mentoring, di siya consultation, di siya therapy and uban pa diya. If you wanna know why, just let me know so that we can have a complimentary session para ma-explain na to gunsa. Actually nana si Mick gapon mi and looking forward sa mga next nga mga sessions. So mo lang to podcasting and coaching mo na ako ang kalingawan o gibuhaton sa karon. So daghang salamat. And asa ka ma-contact? Unsa ka Okay. ma-contact sa mga magaling your services? Facebook lang, Juan Marcos Dimay. Mo man akong page, mo pud ako ang account. Mukhang professional. All right. Juan Marcos Alright. Dimay. All right. Thank you. Nice one. And ikaw Bat, any plugins? Kuan. Laman.
Di, kuhan, nako'y podcast, ako si UC Break, ako sa Spotify o YouTube. Wala ko'y Facebook na page. Sa big story. Na ako'y Murag daan naman to. Ay, una, di ba? Nag-imo mo ko. Ako'y 2 likes. Thank you sa 2 likes sa kinada. Ano sa man taghay ko kuan bago ni mga kuan ba nga page sa imong kuan imong Unsa? bago nga kana 2 likes nimo sa man. Yung si Ako'y break. 2 likes sa Sa kong UC Break. Kigibalik na Ah, ko. isa. Bago nimo na yung si break. Bago akong Facebook page kay na-delete lagi akong Gani account. pero So, na, nangay ako link nimo kay wa ko makakita at least ikatulo ko ba. kasi, Kung na okay na. di, kuan sa Alam ko kay niyo, inactive pa mi karon, inactive pa ko karon so wala pa pahulay sa ko. Pero na may Ah. 3 seasons, feel free to enjoy and paminawa lang kung gusto ka. Nara sa Facebook, nasa Spotify o YouTube, unya, ito pa man ba? Basta, Telegram. Telegram, napog ko sa Telegram, di ako, grabe gig kay kanang active sa Telegram. Well, And, kuan, sa paman, maraman, sige lang. Kaya na. yeah. Makita na to ninyo kung gusto ko ninyo pangitaon. Mga pinaka-post mo kanta. Oh, katong kuan imong naabot siya. So by the way, Easy. kung katong mga naminaw Freedom Scenes also is kanang producing some music, di ba? Kadang gusto mo mga music, nindot ba kati mo mga rap na Thank you. kuan. So plug in basig ganahan ko plug in na si mga music na kuan. Oo, na ko yung mga music. Hindi ko ganun plug sa ko galingon ba. Sige lang. Okay, ako na But, plug pa sa imo ha. And so everybody na naminaw ani nga episode for Bisaya Podcast PH. Si Yossi Break is also I could say a music creator or a content creator in terms of kanang rapping and na siya iyang kuan. I don't know kung asa lang kadapita makuha gyud. Naabot gyud siya si Yossi Break. Na mo paghapon ang imong kuan. Ibang sa Instagram ko nakakita na sa Facebook. ako sa kuhan ako sa Imong HP kay na sa YouTube ug Spotify and all platforms na kuhan. Sa music lang na siya. Music lang na. Okay. So, wala siya ang atong ikon. So, ibutang sa na siya sa description. Inyong mga links, tanan. And also, before we end this episode, I'm I'm Owen. I'm from Imoha Podcast. And among tagline is that basta maglimpyo, magluto, ay kalimti, basta magluto, maglimpyo, manghugas, manglaba, magkaon, mag-inusara, kanina podcast para sa Imoha. And this is the Bisaya Podcast PH. And thank you very much for those people nga in attendance karon from Huge Upside Down, from Huge Upside, Mikhail, Nice One from Nice One Session, and also Pat from Yossi Break. And this is the end of our episode. And thank you very much. And Thank kayong you. kamong duha din na, salamat kayo. And Amping. sunod next episode na punta. Sige. Amping. Thank you. Thank you. Bye-bye. Sige.